you, Lord. Oh, your mercy never fails me. In all my days, I've been in your hands. The moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the Sunshine FM, Adonai Kadaugan. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in my darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. Oh, I have lived in the goodness of God. Oh, and all my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. Sunshine FM, Adonai Kadaugan. Mao ang patay mo.
kinabuhi ko, di mo mahalo, kay nakaginoo at ikabalos ko. Mao ang pagkain mo, ang magsayaw, ikabalos ko, ang pagluso, ikabalos ko, pagpasalamat, ikabalos ko nimo, ang pagsinggit, ikabalos ko, ang pagawit, ikabalos ko, mga pagkain, ikabalos ko nimo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong ginabuhig si Jesus lamang ang buktong pahanding. Pagpantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kamalaga ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Kanang butang may katapusan, mahanaw Ay, buta ka na to, tanan, bisang kalibutan. Ay, buta ka na to tanan mga igsoon. Salamat sa Ginoo nini nga takna og kapit sa mabugnawong panahon. Tungod kay imibanik na sa ulan. Kaya until na mga kaigsunan atong yung mga batikan sa gawas nga area nga medyo ano na mga pagtaliksik o paghabo-habo mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live ikan sa KSA sa Saudi Arabia. Sa ako ang Hawaii mga kaigsunan doon na sa mensahe mga kaigsunan ko sa Ginoo nga ipaabot din sa SNFM 95.3. Salamat sa Ginoo sa iyahang mga kinabuhi nga kanunay usab nga nag-usunod nining ato ka programa mga igsoon. Labi na sa kinabuhi ni Brother Jolimar Kalunsag. Ano na sa mensahe mga kaigsunan gikan gayon sa Batangas City. Kumusta mo niya Brother Jolimar Kalunsag? May buntag Brad, may buntag set out sa taga Buglo, Namon Bon Santo Niño Kangkwi. Wow, salamat sa Ginoo. Nagikan kayo sa atong amigo mga kaigsunan diya sa Batangas City ni Brother Jolimar Kalunsag. Ato ang mga kaigalaan sa Punglo, sa sitio Punglo, sa sitio Namon Bon, na andin sa sitio Kangkwi. Bakan may kasunod din ato ang programa sa Tagalog para yung mga video sa Snake. Anay ko pa rin din sa bukitan. Ato sa mga binay siya, labi na sa ato mga kaigsunan ilayo sa mga disgrasya ato kinakanunay iapos Ginoo Brother Jolimar Kalunsag nga ang Dios mo'y magaproteksyon o niya magtamping yung mismo sa atong kinabuhi. Lapos sa tanan kita sa mga nanarbaho ato sa ampingan ng atong kinabuhi. Labi na ang atong physical nga bahin ay siyempre ikaw o ako matagusan nato mga kaigsunan nakapalumag yun o unsay makaayo o unsa po'y dili makaayo. Kanya ato man ang kasinati kanya ato mga kaigsunan while ko nagtrabaho niya sa Makati City diya sa Taguig before mga kaigsunan 1998 until 2000 diya ko nagtrabaho sa factory sa Sanyo. Although mga kaigsunan dili gyud ko sa company
pero kami nagama kaniadto mga kanang mga bulutangan o mga appliances like kanang mga freezer, mga sound system. Kaya nahilper ko kaniadto og welder. O niya ako mo'y nahimong operator atong jackhammer nga piting nakuha o kanang mixer. Unang nagbata ko mga kaigsunan o medyo sakto sa ko pag-usok. Ay siyempre at pinang siminto mga kaigsunan tag 40 kilos pinang mga kaigsunan. O niya kanang graba o balas imong ilabay diya sa mixer. Ikaw ang naka-operate, ikaw sa muya ko. O niya na training mga kaigsunan sa trabaho nga bukat sa niya ako nagligid-ligid o hilak anang welding mga kaigsunan kay ipasagdaan man ko ka-welding sa amo ang welder kanito aron ko magkat-on mga kaigsunan o pagpatapot bitaw anang o niya dito mako kahibalo nga nagkalain-lain sa mga welding rod o electrode sa English pa na electrode na siya mga kaigsunan o na siya gitawag ko welding rod nga mo patapot doon ay 11, 12, 13 gabay 17 mga kaigsunan nga parang yung pag na gitawag ko super sito. Walang salamat sa Ginoo sa inyong makinaboy Brother Jolimar sa imo nga pagbuhat sa itong programa ilabi na sa pagpaambit sa pagkamayos Ginoo ilabi na sa imo ang pamilya na bilin din sa Negros Oriental ang Ginoo magapanalangin o pag-amping yun kanunay sa mata ko sa kanato tipigin ta kanunay sa Ginoo sa iyang pagkamayo mauray gani ato nga pabor igsoon nga kanunay lagi tang mga liha igsoon kay ang una nga na nakasinati ko pagpanarbaho des Manila 1 week ko sa Tondo Pirmiro na ko ka anha gyud mga kaigsunan 1998 ni Kuya ko sa atong amigo di mo gyud ko malimot si Dong Primo Tano igsoon o niya ning direct nami sa Tunggo asa gitawag ko kanang squatter area mga kaigsunan diha sa Tondo ay mga kaigsunan kanang Tondo squatter man o niya nalibog ko kaniadto mga kaigsunan kung asa gyud ko musian o niya maulaw masab ko mga kaigsunan kus Ginoo although nakahuman ko high school ni ato mga panahon atong kong Tagalog mga igsoon bisag natay ginagmay nagatunan medyo lahira man gud ang ilahang tono kay naniid paguta sulod sa kasimana may so di na magyud ko kagwanta kunya naniid di ko sa palibot mga kaigsunan kung asa gyud mo siya wa magyud siya wa na magyud ko kagwanta mga kaigsunan kaya na ko'y plastic kunya alas 2 pas kadlawon ako gisulod ko plastic ang ako ang ugaw gibalon-balon ako naabot ko sa Cavite ako giputos mga kaigsunan unya lain na ko pa kung bag kasi away ko mo din ni Manila kuasa mata mo si Arane una nga mga kasinatian na to mga kaigsunan kaniad to hindi ko na to ikalimak makalimtan ba until now mga kalisod una nga pag-abot na ko sa kasadang bago ay di pa mato ako ang magulang sa una si Nathan Candelario nga usa ka vlogger sa tingali amigo nito atong amigo nga si Brother Jolimar kalungsa kay vlogger matong ako magulang si Nathan ya one time to mga kaigsunan na viral to iyahan na views mga kaigsunan nga 6 million katakabahin sa iyang TikTok mga kaigsunan ako siya ka alala ko kung asa ka agad na-enjoy mga kaigsunan basta dili lang yun dinautan at pasalamatan ang Ginoo doon ay mga pamaagi ang Diyos
dili lang nato gamiton sa dili matarong na. Ana na mga kaisunan, importante, una po tayo kahadlok po sa Ginoo kung unsay mga pamaagis Ginoo para nato. Mao nga nini ato nga programa, wa mangutay gibitigan ani nga simbahan. Even kami mga igsoon, dili ko modapig sa title sa simbahan. Iko ko naman muna ito nang ipa-register diya sa SIC aron ta dili mahimong illegal sa panggobyerno o sa tilimban. Ana man na kung sa mga requirements nga dapat nato nga i-comply, di-comply. Mao na mga kaigsunan. Una nga atong pasalamatan ang Ginoo sa tanan nga naminaw dinhi sa Sign FM 95.3 labi na sa Sitio Puglo, sa Sitio Namunkon o sa Sitio Country. Greetings kayo ni Brother Jolimar Kalunsa nga naakaroon diya sa dapit sa area sa Batangas City. Salamat Brad. Shout out sa ako kay maligo sa ako amping lang mong tanan. Salamat sa Ginoo, ampingan ng sabtas Ginoo. Masayod ko sa inyo ang schedule. Kaya sa Maynila kani adto alas 2 alauna ko magmata. Mauli ko kani adto o Karsadang Bago o niya muda mato pa kung Makati City. Manginarong magulan na traffic ya sa Sapote o sa Baclaran. O manay ako pangumprahan diya mga kaigsunan diya sa Quiapo mga igsoon. Muna nga karon murag masalaan na tingali ko pero kung mabalik ko Cavite di ako masalaan kaya di makumalimot sa Bacoor o sa Karsada kung asa yun ka kaingon mga kaigsunan. Pag-ampok na mga kaigsunan ato kining ablihan des mga pag-ampok. Labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pag-ikuban o pag-amping kanamo. Niningkat na o dapit sa iyong kabuntagon nga imong ihatag kanamo Amahan. Salamat o Dios sa imong pag-amping sa tibok na kong panimalay, sa tulong na kong mga anak, sa akong ugangan o Dios, sa akong mga wife na nakaroon sa KSA, nasa Saudi Arabia Amahan. Salamat o Dios nga imo siyang imo kapinasahi, bisan pa man sa iyang mga amo, na adunay pagsali o adunay pagpagkabana o Dios. Salamat Amahan, na ikaw mag-amping, kung imo siyang titikan, sa imong pagkamaayo kanon hangtod mo man ang iyang mao nga kontrata o Dios within 2 years Lord Jesus. Salamat o Dios sa pamansatanan nga naminaw dinhi sa Sign FM 95.3 nagtutok sa maabot karon sa Sibihanan o tutok karon sa nakaapli na sa ilang mga FM radio. Ikaw magapanalangin sa ilang kinabuhi. Labaw sa tanan, aduna sila yung mga panginahanglan sa ilang matag pamilya. Tipigi, kanunay, ipahilayo sila sa bisan unsang katalagman, mga balatian man, o mga buhat sa kaaway. Imo sila kanunay siliwan sa imong pamilya nga dugo. Bisan pa man sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, o sa laing mga nasod o Dios, ako mga pag-ampo anak kanimo, na ikaw magapamuhat sa ilang kinabuhi, nga nining katapusan o naghinapos ka panahon na kami mahimong tapos o kangayan diya sa imong mga buluhaton naman. Bisan pa man sa tanang kaigsunan o Dios dinhi sa Balo, dapit sa Pilipican, nilid by Pastora April Miagab Duran, o sa dapit sa Kampoy o Dios, sa pamilya sa mga Ilig family, sa kinabuhi ni Brother Mario, sa iyang wife, Sister Roslyn, o uban sa ilang mga anak Lord. Tipigi kanunay o kabuni kanunay sa imong pagkamayo labaw sa tanan sa imong hamili nga dugo. Sa tanan nilang mga panginahanglan, ikaw o Dios magablis kanunay bisan pa man sa tanan nga nagapaambit o nagashare nining mga programa. Sa among station manager Lord, sa kinabuhi ni Pastor Gideon Caderario, Pastora Russell, uban sa ilang duha ka mga anak o sa uban pa mga katawhan sa mao nga dapit sa Malabuyok o sa among general station manager Reverend K. Brian Makasaon, uban sa mga DJ sa Sign FM o sa Sign FM usab sa dapit sa Pasay, o salamat kamahan nga ikaw nakiguban kanila kapong anawa nasa ilang pag-travel gikan sa ilang Pinoy-anan o nahibalik na usab sila sa ilang Pinoy-anan gikan sa ilang operation Lord. Ako mga pag-apo anak kanimo, padayon kang magapamuhat, padayon ikaw o Dios magagiya sa matag desisyon o plano sa matag usan mo kung makinabuhi. Ay dapit sa kabuntagon Lord, ikaw magapamuhat ka namo,
Pag ako kang isaligan ang itugyanan sa tanan. Kung kay ikaw lamang ang Dios makahimo nini, ikaw lamang usab ang Dios nagkiyag kanamo aron kami mahimo nga panag-ingan sa tibuok katilingban amahan. Sa paman sa among presidente, sa among senador o gobernador, mga congressman o mga mayor sa nagkalain-laing mga talungsoran o mga cities, even ang mga kabarangayan amahan. Lord, ako mga pag-ampo sa malabot na pinili ay ikaw magagiya sa mata usa na imong giyahan na katawhan o Dios na ilang mabutang silang una-una kasing-kasing nga ngayon og takos o adunay bulawan ng kasing-kasing sa pagtapang sa katilingban amahan. Og imo kaning nasayran og walay na lilong kanimo makahimo ka sa pag-usab sa una-una kasing-kasing sa tao lamang among masayran kung kinsay angayan og takos sa pagserbisyo sa tibuok katilingban. Salamat ko Dios nga ikaw magagiya kanunay kanamo nga matag desisyon amo kining gikonsulta nga kanimo. Padayon ka mag-amping sa mong kinabuhi o imosab kaming giampingan kanunay. Pinagising mo ang pagkamayo, iya sa imong landong sa imong mga pako kami mga pasilo kanunay. Iya sa kasiguruhan gikan kanimo. Sa tanan usab nga mga magtutuglo o Dios, dining mao nga dapit gikan sa elementarya hangtod sa grade 12 ako mga pag-ampo. Ikaw sa mga panalangin kanila o sa tanan nga mga ginikanan gikan sa preschool hangtod na gyud sa senior high school. Salamat amahan nga din adunay panaghiaw sa pagtinambayayon ay alang sa kalambuan sa katilingban. Ako mga pag-ampo usab matagusan na mo ka mga desisyon nag-agad sa imuhang mga plano o mga desisyon amahan. Salamat o Dios nini mga taknaa walay hulong o way buas ang akong pagpasalamat kay ikaw ang Dios kang Abraham, ikaw ang Dios kang Isaac, ikaw usab ang Dios kanamo omnipotent Lord God og until now. Way ka pagkausap kay ikaw ang Dios ang nagmukha sa langit o sa iyo tao sa tanang mga utang. Tapos ka sa pagpasalamat sa tanang karon nagawas na sa Facebook Live, ikaw sa mga panalangin sila mapagpanarbaho, ipahiligay sila sa bisan kung siyang kataragman, mga disgrasya, o panayon kang magapamahan sila makinabuyaman. Pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanang mag-ingon. Amen o Amen. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibuok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa ato ang General Station Manager Reverend Phil Brian Makasaon. Yan sa inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga amigo sa FM Radio sa 95.3 sa Dayak, sa inyong mga radio sets o sa tanan karon nagwa sa Facebook Live. May buta ka na kung tanan labi na sa kinabuhi ni Brother Gilbert Robiti Panerio. May buta ka ninyo diha Brother Gilbert Robiti Panerio mga kaigsunan na nagwa sa ato nga programa karon. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo o ang Ginoo mag-amping o pagkatitik kanunay sa matagusan ninyo kamakinabuhi. Adunay mensahe si Pastor Eugene Candelario from KSE. Amen. Glory to Jesus Christ alone. Wow. Ang Diyos mga kaigsunan nag-inusara rin siya. Even si Jesus nag-inusara lang siya. Una nga wala na ilaing Kristo, wala na ilaing Diyos, gawas lamang sa tinuod nga Ginoo. Have a blessed morning Philippines and have a good night and KSE. Message from Pastor Eugene Candelario na karon sa KSE. Unaga sa 5 niya kabulan na kaisunan 5 sa ka mga kaubanan niya nagikan sa Indonesia. Una nga every month doon ang gawin nagkalaing-lain nga mahimo niyang kauban ka partner Exxon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Realiza mi kabanan. That's right. Wow. Kumusta mo diha sister? Diha sa inyong pag-eskwela sa Negros Oriental State University diha sa Bais. Kung nga time welcome mga kaigsunan ang amo nga anak by next year magkalis na sa mga kaigsunan. Munang ako ang mahinumduman before 2014 mao na pagsugod mag-eskwela sa ako nga wife diya sa education. Una nga aming graduate siya og 2018
O niya, sa kapaspas sa panahon, naabot ng KSA, kaabot ng Saudi Arabia, kaabot ng Malaysia. Ako mga kaigsunan, handurawan lamang ang ako mga pangandoy. Pero tayo welcome. Mientras doon na patay kinabuhi, doon na patay kininhawa, basig maabot ang Israel of Jerusalem mga kaigsunan. Ano lang ko, i-enjoy lang atong kinabuhi. Doon ay mensahe si Sister Elisa May Cabana. Good morning, Pastor. Watching from Bai City. Have a wonderful day. Wow. Atong pasalamatan ang Ginoo sa maanindot nga kabuntagon. Siyempre, ipahimata tawag kaigsunan sa sayong kabuntagon aron ta makapapalandong ba nga lain na usab nga adlaw sa kinabuhi, lain na usab nga kininhawa nga iyang titiyan, lain na usab nga kadaugan nga iyang ihatag kanato. Una nga ako lang yun nga gi-advise sa tanan nga mga nag-eskwela from first day until now. Ato ra gud nga i-enjoy ang atong pag-eskwela labaw sa tanan. Dili na to ibutang sa kasing-kasing kung nauna ka ng kalisod. Why kalisod yes Ginoo so lamang ikaw ug ako dapat musalig sa tinud-anay sa pagkamaayos Ginoo. Adunay mensahe si Brother Helbert Robiti Panerio. Maayong buntag Pastor. God bless nimo o sa tibuok nimong pamilya. Wow. God bless usab sa imong tibuok pamilya. Brother Helbert Robiti Panerio, ilabi na sa tanan nga mga Panerio family na diya sa kapit sa Pinipikan. Tingali mga kaigsunan, pirmero nga simana pitsa 6 sa Oktubre mga kaigsunan, wana na ko sa diya sa Pinipikan. Kay first week of every month may ato nga pagbisita diha. Kompleto naman ang mga dedication certificate sa mga bata. Kay atong gihulat mga kaigsunan ang atong dry seal. Aron ba dili sabta maingon nga piki ba mga ison. Kaya usahay magod kining issues kang tinigban ba. Abi kay nag-process pa ta mga igsoon, ingnon natangwa na klaro dili man sa mga igsoon. Tao ra man ko'y istorya igsoon. Ikaw o ako mga kaigsunan dapat magpaabot ha sa eksaktong pagpanahon. Mao man na gusto mas Ginoo nga iyang ipahimutan kanapang pinahimutan yo dili kay magdali-dali mga iso. Salamat sa Ginoo, maayong buntag sa tanan mga kaigsunan. Ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Emejane. God bless everyone. O sa kinabuhi usab ni Brother Joey Pals Cars Bliss. Sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, San Mindanao. Ako gipasalamatan ang Ginoo sa inyong makugihon, sa inyong sakripisyo. Kining ato ang nagihimo sa sayong kabuntagon, sacrifice win eh. Kunya kani ato mga kaigsunan, ako gyud nga gibutang sa akong una-una nganong nakahuman ko sa pag-eskwela. Ako gibutang sa akong kasing-kasing una-una, sacrifice is the key to success. Even ang atong kaluwasan dili na makuha nimo og sayon-sayon. Mo sacrifice ka, mo antos ka. Dapat imong antosan ang imong kadaugan. Ang imong success, ang imong kalapusan ayaw nag-imagine na. Kaya ang pagtuo hinumdumi, ikaw o ako dunay pagtuo, yes. Even ang demonyo nagtuo, nagpangurong pa. How come kung wakay binuhatan? Amen ba? Ang imong binuhatan, maunay mo judge, maunay mo prove sa imong pagkakristohanon, kini sa saylong sa langit ibabaw sa kalibutan, o kinsa ka o kinsa ko. Amen ba? Matagpulong na to igsoon, dapat atong bantayan. Kung angayan o takos pa na to, iabot nga to sa uban. Nahibalo ang Diyos, ibig sa imong kasing-kasing kung sa atong una-una. Matod pa ni David, hinumdumi king Solomon akong anak, nga ang Diyos nasayod siya sa tanang tao. Mao nga iyang gitambagan, iyang giadvisean ang iyang anak, nga mupuli sa katungdanan sa iyang pagkahari niya itong mga panahon.
Una nga ang ato karon nga tema mga kaigsunan, atong kita ang ato nga topic, wise. Unsa man ang wise, makiadmanon. Sa kinabuhi ni Jose ni atong mga panahon sa diha nga nalibog pag-ayo si Paraon sa revelation o mga pinadayag mga kaigsunan, walay nakatugan sa insaktong kahulugan apan sa usa ka tawo nga ordinary gikan sa ginikanan anak ni Jacob nga magpanantay sa karnero sa iyang amahan nga mao si Jacob. Imong imaginon, gibaligya siya sa iyang mga igsuon, gihulog sa bangag, gibutang-butangan, apan hinumdumi before sa kalisod, before siya nahimong gobernador igsuon, daghang kalisod sacrifices. Mga estudyante, dapat mo sakripisyo ka, usak ka, makakuha sa korona sa kalampusan sa inyong pag-eskwela. How much more ang kaluwasan nga ikaw o ako maunay ato nga paningkamutan. Maningkamot maganit makaluwas maluwas tas ato ang panginahanglan igsuon sa matag adlaw. Maningkamot maganit ang mga igsuon panarbaho. Wala kay lain mga kaigsunan ng ato labi na sa mga estudyante. Unsa may atong purpose nga nutang maningkamot nga makahuman. Siyempre, nangindahay ta makatrabaho. Siyempre, mangindahay ta nga may nalamang puhon. Magaanggaan ang atong trabaho. Ano man na? Sa tanan nga atong desisyon dinis kalibutan, dapat kabalutas sa umalabot igsoon labaw sa tanan ato nang itugyas Ginoo. Ato na ning basahon mga kaigsunan ang ato nga heading dinhi sa Genesis kapitulo 41 bersikulo 1 ngadto sa 36. May chapter na maning mga igsoon ato ning basahon. Kay diha sa kinabuhi ni Jose, kung imo siyang tun-an ang kinabuhi, ma-challenge may ka maigsoon. Ma-challenge ka mao nga kan magtuon tag kasulatan mga kaigsunan atong basahon tong mga katawhan, kuhaan nato og pagdulunan katong gikan sa pinakauyamot ba nga talagang walang wala. Usa sa atong amigo mga kaigsunan matud pa niya, ako pastor within 2 years ko nagpakilimos sa Maynila. Grabe. Ning sakay ko barko, ako lang usa, bata pa ko atong panahon na. Dili rin ako na i-mention ang iyang ngalan. Apan ang tinud-anay nga kasinatian sa kinabuhi nganong na-challenge ko sa mot. Nahimo siyang inila. Nahimo siyang dunay kondo. Mga negosyo sa Maynila. Ingon siya, kining tanan gikan sa Ginoo. Wow. Ma-challenge ka nakahuna-una ko mismo until now sa akong kaugalingon, wala na ko halibis aming mga tawhana. Wala ra ko sa halibis sa abilidad o kinaadman ni Jose. Wala ra ko sa halibis sa kinaadman ni Daniel. Apan nangayo ko sa Ginoo, Lord, even sa kamayng porsyon makaambit ko sa kinaadman nga gikan kanimo. Nakabot man ako ang career, ang degree holder sa kolehiyo, apan dili ni enough sa kong kinabuhi kay dinhiran ni sa kalibutan igsoon. Makabot man ako ang tanan na kong gipangandoy sa kinabuhi apan hinumdumi. Di kinahanglan ikaw o ako makasulod tas kingharian sa langit nga pag-ong langit o pag-ong yuta nga gitagana alang sa matang usa. The question is, unsay dapat o mga requirements na dapat nato nga buhaton dinhi sa silong sa langit.
akong gipasalamatan ang Ginoo sa kinabuhi ni Sir Florentino Esquive from Davao City Government. Nagkanunay sab nag-sacrifice. Nasayod ko matapos sa kaninya karon. Naghago, naghatag og panahon. Gawas nga naghatag og panahon, nag-invest mo og kwarta. Dili mo ka online kung dili mo maghulog og 5 pesos, 10 pesos in pila ka minuto, Exxon. Naghatag mo panahon para maminaw sa mensahe sa Ginoo, aron ikaw ug ako makakak-on sa mensahe sa Ginoo. Hello, dinig dapit sa sayong kabuntagon, Exxon. Manghinaot kung ano na tayo na makatunan sa kinabuhi, sa kasaysayan sa usa ka alagad sa Dios. Nga mausi-usi, nabilanggo siya. Unsay rason nga nung nabilanggo siya? Tungod kay gibutang-butangan man siya sa asawa ni Potiphar, nga gusto unta niya makighilawas. Kinaibog man niya mga kaigsunan kay gwapo bitos Jose. Unya kugihan, makianan manon gikan si Ginoo. Apan nakagawas siya sa mga tentasyon. Bisan siya nabilanggo, doon nagyapoy pamaagi ang Ginoo nga nahimo na hinuon siyang gobernador. Ato din basahon mga kaigsoon. Sa diha nga nahasol si Paraon atong mga panahon na iyang gipatawag ang tanang mga wise man, mga makiadmanon nga tao sa kinatibuk-an sa Ehipto. Sunod ating atong basahon sa kasaysayan ni Daniel, si Nabucodonosor mga kaigsoon. Sa diha nga natagbaw ang mga hari sa mga alagad sa Ginoo, sa insaktunghan ay sa kahulugan sa mga revelation sa ilang kinabuhi. Wow! Dito sila nakasinati nga naade ay Ginoo nga mas labi pang gamhanan sa tibok kalibutan. Itsa may imong gialagaran. Mangutana ko karon mga binangga. Ang inyong gialagaran ba? Sama sa gialagaran ni Daniel? Sama sa gialagaran ni Jose? Siyempre ang mga kaatbang nila kaniadto doon na po'y gialagaran. Ikaw o ako mga kaigsunan dapat magtukik sa walang kasulatan kay dinhi sa tibok kalibutan daghan na bang gialagaran. Apan wala tay katungod sa paghukom ni bisan kinsa. Ang adunay authorize ang Dios lang. Ang imong obligasyon o ang akong obligasyon mga alagad sa Dios, ang paghanay o pagtukan sa insakto nga naas bala ang kasulatan. Apan wa tay katungod sa pag-judge any people dinis kalibutan. Kay mahimo niya tang hukman at ubangan sa Dios nga labing mamana. Ato na ning masahon mga Ekson. Ingon dire si Jose, balik ka diri mga Ekson. Ato ning basahon. Gisaysay ni Jose ang kahulugan sa damgo ni Paraon. Ang atong topic, wise, manggialamon. Sa diha nga nalibog ang usa ka hari sa Ehipto nga si Paraon, gipatawag niya ang tanan nga mga makiadmanon. Mudrikta usap ko sa versikulo 8 sa atong introduction. Ingon diri, sa pagkabuntag nahasol siya busa gipatawag niya ang tanang salamangkiro. Unsa man ang mga salamangkiro, mga magic ba? Kauban nas mga wise man. Gipatawag, kisay gipatawag Eksoon si Paraon. Kinahasol man siya sa iyang nakita niya itong mga panahon. Ingon dire, sa pagkabuntag nahasol siya busa gipatawag niya ang tanang salamangkiro o mga taong maalamon sa Ehipto. O grabe, tanan walay na pisik. Iyang gipatawag mga Eksoon. Ingon na din. Gisugilo niya kanila ang iyahang mga damgo, apan walay usa kanila nga nakatug-an kaniya sa kahulugan niini.
unsay giingon sa balaang kasulatan. Iyan ang ipatawag ang tanang mga salamangkiro, ang tanang mga wise man sa kinatibukan sa nasod sa Ehipto, apan iniwan wa ko'y nakatugan. Libo kayo. Ikaw ako doon na kay revelasyon, labi na damguhon kag dili mao. Kaysa imong katulugon mga kaisunan, wa makamasayod ang Diyos rami nasayod nga na. Sama sa kinabuhi ni Paraon, mubalik os versikulo 1 niya ato ni tiwason. Ingon diri, sa paglabay sa duha ka tuig, nagdamgo si Paraon. Nagtindog siya sa daplin sa suba sa Nilo. May 7 ka tambok og nindot nga baka nga mingtong hagikan sa suba og nanibsib kini sa mga sagbot. O niya may laing 7 ka baka nga daot og niwang kaayo ang misunod pagtungha gikan sa suba og nitupad pagtindog sa nahiunang mga baka dito sa daplin sa suba. O niya gikaon sa mga niwang ang mga baka ang 7 ka mga pulos tambok o naghigmata ang Paraon. Kinsa may dili malibog ani. Kung wa kay kinaadman, kung wa kay kahibalo, lahi raman kaayo ang hubad ani. O kinsay nakahubad sa atong gibasa, iyang gipatawag tanang mga salamangkiro o mga manggialamon sa kinatibukan sa nasod sa Ehipto. Ay nakatug-an na base sa balang kasulatan, nalibog si Paraon. Doon ay gipakita ang Diyos 7 ka bakang daot, 7 ka bakang tambok. O niya ang tambok nga nung gikaon man sa niwang. Grabe sa kinsay nakatug-an igsoon, si Joseph. Usa ka bata nagkikan sa pinakayano nga trabaho, bakiro sa iyang amahan nga mao si Jacob. Ikaw o ako kung magtuon kang Biblia, grabe mga kaisuunan, ma-challenge ka nga naman diha sa Biblia ikaw makakuha kag pamaagi dinig sa tawo, pamaagi gikan sa Ginoo. Ingon dire, onya nakatulog pag-usab ang Paraon og nagdanggo na usab siya. Sa iyang damgo nakita niya ang 7 ka uhay nga himsok og buswat usalang kapunuan. Grabe sa usa ka punuan dunay 7 ka uhay. Unya busok pag yun. It meaning to say, nindot siya og pagkauhay. Unya mingtungha ang laing 7 ka daot nga mga uhay nanguyos tungod sa init nga hangin sa deserto gikan sa silangan. Versikulo 7, og gilamoy nila ang 7 ka uhay nga himsog og busok. Unya naghimata ang Paraon og nasayran niya nga damgo lang di ay kato. Yes, of course, damgo lamang kato apan nakahasol sa tibok niya kinabuhi. Ikaw o ako sa mata gabi imang igsuon kung damguhon gagad dili mao pagkabuntag di ba mamuypoy ka, mahadlok kas imong damgo. Labi nagdamgo mga kaigsuonan nga sama sa salida, di yun na di mo kalimtan. Labi nag dili maayong damgong mga igsuon, maghinuktok yun ka. O niya sa sunod gabi di nakakatulog. Sunod sa usa ka semana di nakakatulog, mag-insomnia ka. Mao si Paraon ingon siya, kinsa kahay akong hatagan ani. Ingon ang versikulo 8, mubalik ko sa versikulo 8. Sa pagkabuntag nahasol siya, busag ipatawag niya ang tanang salamangkero, ang mga taong maalamon sa Ehipto. Gisugilo niya kanila ang iyang damgo, apan walay usa kanila nga nakatug-an kaniya sa kahulugan ni.
Grabe siya. Kinsay nakatog-an base sa balang kasulatan. Moingon po ta mga kaigsoon, wala ta kabasa sa Biblia. Murag si Apostol Pedro matingali to, pastor. Si Apostol Juan, lahi matong papel usab ni Apostol Juan. Mao man to siya nagbautismo ni Jesus dito sa suba sa Jordan. Mo mangani ni ingon si Apostol Juan, mga bitin, kinsay nagtug-an ninyo nga nakatultol mo diri magpabautismo sa po. Hello. Ingon ang ready. Unya ang tiktagay sa bino, ning-ingon kang paraon, karong adlawa, nahinumdum na ako, ang nahimo kong sayo. Ang nagtiktagay sa bino, maikso, nahinumdum, hinoon sa siyang sayo. Ingon ang versikulo 10, sa dihang nasuko ka sa imuhang mga sulugon, di pabilanggo mo ako, o ang pangulo sa mga panadero dito sa balay, sa kapitan, sa mga gwardya. Usa ni ana kagabi ang usag-usa kanamo, nagdamgo og nagkalaing-laing kahulugan sa among mga damgo. O grabe sa dito sa bilangguan, ipabilanggo sila. Nagdamgo sila nagkalaing-laing mga damgo o naghasol sa ilang una-una. Ingon ang 12, dito sa bilangguan may usa ka batan-ong Hebreo. Kinsa na ni? Si Jose. Kauban niya mga kaisunan na bilanggo niya itong mga panahon na siyempre human nga gipasangin lang siya sa asawa ni Potiphar. Wa man to siya makikhilawas, ni dalagan man to siya. Ni sipot oy. Unya wa magwinahimo ang asawa kay bisag unsaon niya og dani si Jose budalagan man. Nakaingo matingali mga kaigsunan si ag-asawa, bayot matingali ni ay. Dili to siya bayot, pero nahadlok to siya sa Ginoo. Hello, daghan kayong kay grangko, daghan kayong mga inilado nga magwawali sa social media. Matud pas akong amigo nga PNP, pastor, bro, ako gamay ramang kong kinaanman sa Biblia. Pero usahay makapangutan ako, usahay daghan kay mga alagad sa Ginoo nganong inanak man ang ilang nahimo. Siyempre gipamatud-an doon na mga pastor nga mga ripis. Inaaman siya sa opisina mga kaigsunan sa PNP, tanang kaso nakahibalo man siya. Ako siyang giingnan atong hinumuluman, bro. Dili tanan nga mga pastor, dili tanan nga mga pastora, dili tanan nga gitawag sa Ginoo nga nagsineryoso, kundi ang ilang pagkaalagad, ilalang gipahimuslan. Ako siyang giingnan, maunay makaguba sa mga alagad sa Ginoo nga uban nga nagsineryoso atuban sa Ginoo. Siyempre ang paglantaw sa katilingban mo ingon biya sa uban mga pastor, ayaw mo kumpiyansa ana. Kaya mga scammer pa ng mga pastor, mga rapist pa ng mga pastor, hinumdumi dilitan ng mga alagad sa Ginoo nasama niya. Doon ay nag-vlog mga kaigsunan nga gipost dia sa social media nga ning-ingon nga mga pastor ngano nagpastor aron makagwarta, no, dilitan na. Hinumdumi ninyo igsoon kaniadto o karon maura gyapon ang kahimtang sitwasyon. Lamang ang imong pagkinabuhi nagkinabuhi sumala sa balang kasulatan. Ikaw o ako kasulatan ang imong hangitunan. Kung ikaw wala nagkinabuhi niini, posibilidad nga mapakyas ka sa imong trabaho at bangas Ginoo. Nakabalo ka sa tinuyo nga pagpakasala, dako na sala ato bangas Ginoo. Nakabalo biya ka ang dili na maayo, imo pang buhaton, likay sama ni Jose. Wa siya nahimong gobernador dito sa kinatibuk-an sa Egipto, ug wa pa siya nakaagi og grabing pagsulay. Gitistingan siya kung karapat dapat ba siya nga mahimong takos o kangayan
sa katungdanan sa kinatibukan sa maong nasod sa Ehipto. Ikaw ug ako karon mga igsoon, asa na matandapita. Ikaw lamang nasayod og ang Dios sa imong nabuhat atubangan sa iya igsoon. Ingon diri mga kaigsoon, dito sa bilangguan may usa ka batan-ong Hebreo nga ulipon sa kapitan sa mga gwardya nga gibilanggo tipon kanamo o gisuginlan namo siya sa among damgo. Gitug-anan kami niya sa kahulugan sa among taksa-taksa kadamgo. Og ang tanan natuman gayud sumala sa iyang giingon. Nahibalik ako sa akong katungdanan og kipitay ang panadero. Tanan mga kaigsuonan, sa hubad ni Jose na itong panahon na wala na pakyas. Kaya yang paghubad, dili siyang kaugalingon, kundi na ngayo siya o kaalaw, kay balugikan sa Ginoo. Ayaw pagpaninansag nga ikaw o ako manggianamo na. Ikaw o ako, kung nakahuman makag degree holder, nakahuman makagitawag og master degree, dinhira na sa kalibutan, hinumdumi, kining tanan lumalabay lamang. Ang kinaadman og kahibalo nga dili mapapas og dili mapukan, kahibalo gikan sa Ginoo. Kay mo nay mutuk-an sa lingtunganay ug tinud-anay nga kahulugan sa mga damgo nga imong gipakita nakita dinis sa panahon sa imong katulogon isa. Ingon ang 14, busa gipatawag ni Paraon si Jose o gikuha dayon siya gikan sa bilangguan. Grabe. Kinsa may kapabilanggo niini? Si Paraon na bepot. Apan sa diha nga usa ka tawo nga nimprof nga mo nakasugilon, haring Paraon. Adunay usa ka batan-on nga Hebreo. O nahinumdum ang usa ka hari nga si Paraon. Gipakuha dayon si Jose dito sa bilangguan. Ikaw ug ako ug soon dunay sitwasyon nga mabilanggo ka. Daghan nga meaning sa pagkabilanggo. Nabilanggo ka sa kawaladon, nabilanggo ka sa problema, nabilanggo ka sa balatian, nabilanggo ka sa mga demon spirit. Walay lain nga makapahigawas nimo ni ang tanan. Nabilanggo ka sa tawhanon nimong kinaiya, nabilanggo ka sa tawhanon nimong emosyon. Walay lain nimo suginlan kundi maulamang ang Diyos. Doon siya pangayo niya panabang. Kaya ang Diyos anda mo tabang sa mata ko sa ikaw o ako. Kung kinasing-kasing ang imong pag-ampo, hinumdumi, dili yun na mahigawan ato bang nas Ginoo. Lamang kung doon na kay mga pagduha-duha, kung doon na kay mga kabalaka, sa mga Apostol Pedro, na while siya naglakaw sa dagat, ninghinay-hinay siya kaulod. Taon kay nakita niya ang hangin o ang balon nagpadulong ka niya. Ikaw o ako igsoon, sumusunod ni Jesus. Lamang doon na tayo buhaton aron ang Ginoo mahimuot ka na to. Ikaw o ako, kung mahimuot ang Ginoo, hinumdumi, doon na siya ipinasay para kanimo. Ingon din ang maigsoon, human siya makapamarbas o makaeli sa ihang bisti. Sa to pa si Jose perti ng pagkabungota, tingari mura na siya og stranger. Taas na kayo siyang bungo, taas na kayo iyahang mga buho. O niya sa iyang pag-atubang kang Paraon, siyempre usa ka hari sa Ehipto si Paraon, na marbas si Jose. Nang ligpyo siya sa iyang pagpamarbas, tingalin yung balik ang iyang pagkagwapo. Ikaw mo balik, maibog na po ning asawa ni Potifar ani ay. Apan walay luna si Jose sa pagpakasala tungod kay mahinadlokod siya sa Ginoo. Aduna ko ikapaambit ninyo mga kaigsoon na ilustrasyon sa kinabuhi sa usa ka tawo, mismo siya ning sugilon nako. Isa bro, kung tinuod bi ka mahadlok kag sala, mahadlok bi ko kag sala. One time mga kaigsoon, dili ra nako ni i-mention ang ngalan. Adto sila Cebu, nagpa-renew sa gitawag og license sa PRC. Imagino nimo ha,
faculty, babae, siya lalaki. Nag-ipon sila sa usa karon. Tihiras ang ilaha nga level, ang ilaha nga ulang, pareharag barko ba? Gamay lang. Pero namalandong siya siyang kaugalingon, lalaki biya siya. O niya iyang kauban dili niya asawa. Adunay bana kaniya to pero separated. Siya ulit daw o doon na po sa uyab na apas laing nasod kaniya to. Namalandong siya siyang kaugalingon. Siyempre kung lalaki ka, dili gud ka, doon na gud kay mga panghuna-una nga sa imong tawhanon ba, bahibin ang imong tapat. Nya ka murang 2 kwarto sa hotel. Hotel po yun. Pero nabuhat ba doon niya nga dili mao? Wala. Ingon siya. Iyang giuna-una. Kung mabuhat niya ang pagtintal sa usa ka babae, siyempre musulay man gud ang lalaki. Pero ang babae mga kaigsunon, unsa po kahaang una-una ato, sila biyang duha. Pero wala niya nabuhat. Ano man, doon na sa ikahadlok sa Ginoo. Sa iyong una-una, yes bro, babuhat na ko atong panahon na siyempre kamirang duha. Close ni kayo. Apan ingon siya, kung mabuhat na ko to, kung sa may mahitabo, ugma sa gitawang, ug mga panghitabo sa human sa akong pagbuhat niya atong panahon. Maguba ang iyang pagkatao. Yes, hinumdumi si Iba o si Adan, only one. Nagpakasala sila mismo ning gawas sa lugar nga diing gipahimutang sa Ginoo diya sa tanaman sa ini. Ako siyang giingnan, bro, salamat sa Ginoo. Ikaw o ako, kas alang ka magpakasala. Apan hinumdumi sa imong pagpakasala, bugat na atubangan sa Ginoo. Si Jose mga kaigsuonan ni atong mga panahona, lamang si Jose aduna siya pinasahi o kaalam kay balo nga wala gihatag ibig sa iyang mga ginikanag mga igsoon. Hinungdan nasuko ang iyang mga igsoon, gihulog dito sa bangag, giingnan siya, ikaw nagtuo ba ka nga mahimo kang hari namong tanan? Hasta si Jacob nag-uulsab. Matag-usa nato mga kaigsuonan doon na magoyhiyas. Doon ay katakos nga gikas Ginoo nga wala sa uban. Ang bingi, tipigi, alimahi, labaw sa tanan, ayaw nang ipasigarbo sa tibok kalibutan. Ipasigarbo nga ang Ginoo mo'y naghatag kanimo. Ayaw ipasigarbo ang imong kinagman. Ayaw ipasigarbo ang imong nga butang. Ayaw ipasigarbo ang imong profesyon. Ipasigarbo ang Ginoo nga mo'y naghatag kanimo niya. Sama kang Jose. Ingon diri. Si Paraon ning ingon kang Jose, may damgo ako ug wala makasaysay sa kahulugan niini. May nagsugilon ka nako og makahubad kag damgo. Wow. Di ba kung doon ay makasugilon nimo, matistingan ko ka mga kaigsuonan kung tinuod ba ikaw kang alaga sa Ginoo. Hello, sama kang Jose. Ingon diri, si Jose ming tubag, dili ako ang Dios maoy muhatag kang Paraon sa tukma gayud nga tubag. Mao magunay prinsipyo ni Jose. Ikaw ug ako kung doon na kay kinaadman kahibalo gikas Ginoo, ayaw ang kuna. Usahay mangod ang alagad sa Dios moingon ay ako ra goy naidihog. Ako ra goy gihatagan niini. Ayaw. Matag-usan nato mga kaigsuonan doon ay dihog. Nagkalaing-laing hiyas, unsa man ay giingon dias Biblia. Nagkalaing-laing hiyas. Ayaw ang kuna nga ikaw ray nay dunay dihog. Kana dayong ubang mga pastor wa nay dihog, naa nay dihog, although wala na nila nagamit.
sa diha nga doon na po na sila dili mao nga gibuhat sa Ginoo ato bangas Ginoo. Na sila authority. O sa may giingon diya sa pulong sa Dios, ang tanan nga budawat mahimong anak. Ug adunay katungod mga kaigsunan nga mahimong anak sa Dios. Naa kay katungod. Muklim sa saad sa Dios. O sa giingon lang kining kinabuhi bitaw ni Jose, mapailubon lang yun siya, kana bitang mapainobsanon ba, iyag yung gikuha. Nga iyang nasabtan ang katuyuan sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Tanawa rago ningon rin magani siya, wala siya ningon, ay ako, kabalo ko na. Ang mentalidad man ko sa taos kalibutan, ay ako, swito ko na, ya himan-himan, dili day swito. Pagkagat sa insaktong panahon, kay kasagaran na bang dili swito, magsigig magkarakara nga ako'y swito na, himan-himan, dili kabalo. Kadaghan kayong na-encounter na ako mga kaigsunan nga ma-under na to sa klase. May smile lang ko gamay, pagkahuman ko kining batao sa kahaan ni kahuman. Wala na ko mo judge mga kaigsunan, pero ako silang i-adviser, kamo ba? Kung wala yun. Ayaw mo pagpa-as-if nga kabalo mo, diha mo sitting anang makina, usap pa diha. Kabalo mo oiling, o di mo kabalo, di mo patapo. Anak man akong wife karon naglantaw. Nisog hina. Ako silang instruksyonan kamo, paminaw ko na mo. Paminaw mo na mo, kay kami may nakahibalo. Ayahay. Kaya nagpamauman maigso, gilantaw raman hinoon ng nagwilling. Di na himot, na hinoon ko ikot, timan ninyo ha, instruksyonan ti mo ani. Pero dili mo patuo, naarap na ninyo ako, di masap ko mabugos. Hinumduman ako mga kaigsunan. Kada na akong meeting, primero na akong introduction, maingon na ko, kining akong advice, dili gini na akong kaayuhan. Kung dili mo mutuon ako, awa mako sa may mahimo. Kung makahuman mong eskwela, kung dili mo ilan ako, ngayon yung magtutudlo, ako'y problema na. Basta nga akong gitudlo, dili ni kadautan kung dili ninyo kaayuhan eh. Ako igsoon, walay problema ingnon ko nga, dili ko pastor. Hilaw kong pastor, butol kong pastor, bisan tanan na wala man ay problema. Inyuha man ang istorya. Ang akong gibarugahan, kung akong gipangayo nga dili ko butol ato bangas Ginoo. Hello. Natural man ang masakit ang imong tawhanong emosyon. Kung nasakit man ang tao mga kaigsunan, how much more ang Dios. Wa man kay katungod nga moingon sa imong isikataw butol. Wa man kay katungod sa imong isikataw sa imong isikapastor nga hilaw. Wa man gani niingon ang Dios. Siya mismo nangitag pamagi. Tanawa ra gud si Jose. Mapailubong na gid siya. Ingon siya siyang kaugalingon ingon siya diri. Si Jose mitubag dili ako. Wa magani siya moangkon, even ang iyang mga kauban nga mga binilanggo mao nakasugilong ni Paraon. Unsa pa kahas katilingbas kalibutan mga kaigsunan daghang kay mga tawo moingon ini. Ako maayo kong tao. Ako may dululong sa mga tao. Duha ra po na meaning anak mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Jovelyn Palomar Asero. Sa tanan ng mga Asero family mga kaigsunan. Labaw sa tanan sa mga Palomar family dinhi sa Sitio Punglo, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Si Jose atong imagine na wala bisay mo ang kuningon bisay diri. Si Jose mitubag dili ako ang Dios maoy mo muhatag kang paraon sa tugma gayon nga kahulugan. Kisa may naghatag di kaalam ni Jose. Ang Dios, ikaw ug ako tanang mga butang na ani mo dili na imuha oy. Profesyon, trabaho, ay o ang kuna. Maulaw taan sa Ginoo. Ingon si Paraon, miingon. Si Paraon miingon, nagdamgo ako. Nga nagtindog ako sa daplin sa suba sa Nilo. O niya may 7 ka mga tambok. Og nindot nga baka. Nya mitong hagikan sa suba. Og nanibsib sa mga sagbot. Sa daplin sa suba. O niya mitong usab gikan sa suba. Ang laing 7 ka baka nga daot og niwang kaayo. Sila labing niwang sa tanang baka na akong nakita sa tibok Ehipto. Pertigong diyang niwangan eh. Versikulo 20.
gipangaon sa niwang ang mga baka nga mga tambok nga baka. At tingala siya ano gikaon man yung tambok nga baka nga niwang munta ni mura bagsawa. Ingon dire, og bisag nahurot na nila kaon ang 7 ka tambok nga baka, wala makaila nga sila may nakaon kay daot man gihapon silag mga hitsura. Onya nahigmata ako. Mao nga natingala si Paraon ngano ang mga niwang nga baka samantalang ilang gikaon ang 7 usab ka baka nagkinananay sila, wala man gyapon mabusog, niwang ramang gyapon, wa man mausab. Salamat sa kinabuhi ni Mama Maria Angeline Cadelinia, nagwas karon gikan sa Saudi Arabia. Kumusta mo diha? Pila na laman ka tuig? Pila na ka tuig? Pila na laman ka bulan? Tulong paaboton. Matod pa na sa ako nga wife nga layhan ang mauli ng iyang mga kaubanan. Ay, welcome, makauli lang gid mo. Ato paaboton ang insakto nga panahon, mangayo lang gyud tagiyas Ginoo sa inyong pagsakripisyo, sa inyong pag-anto, siyempre layo mo sa inyong tasatagsa ka mga minahal sa kinabuhi, sa inyong pamilya. Kanunay ninyong i-konsulta sa Ginoo ang inyong kinabuhi, inyong trabaho. Sa matag buhat ninyo diha, giyahan mo sa Ginoo, hatagan mo maipanlawas, kay mao man ay puhunan nato. Mintras buhi pa ta din is kalimutan ni Igsoon. Hinumduman nato mga kaigsunan, good health is our wealth. Ang atuang maimpanglawas maunay pinakanindot nga bahandig sa kalibutan. Pag sa manang anunahan niya daghang bawal, magkiang-kiang nasabta Igsoon. Kwartahan ta, sinako atong kwarta, nya ga-arthritis sabta, giriyo mata, naapotay balatian, to aputa sa hospital mga kaigsunan, ki-oxygen. Makusa man ang sinako nga kwarta. Wala nga itong iapos Ginoo nga, ang Ginoo may naghatag na itong may kondisyon ka na adlaw Igsoon. Balik ta sa ato ang agibasa. Ingon diri, nagdanggo na usab ako, nakita ko ang usa ka punuan nga may 7 ka uhay, busog og himsog og mga lugas. Onya may musunod pang tungha nga laing 7 ka uhay nga kuyos tungod ni sa kainit nga hangin sa desierto gikan sa silangan. Gilamoy sa kuyos ang mga uhay, ang maayong mga uhay. Gisuginlan ko niini ang mga salamangkiro. Mao nga giingnan ni King Paraon si Jose nga iya na ning ikonsulta. Ipakonsulta na nako is manggialamon sa mga salamangkiro o kinatibuk-an sa Ehipto. Pero iniwan wa gyud nakatug-an ug naghasol hangtod karon. Mag-insomnia magit si Paraon ato. Tulo ka agabiig di ka katulog na. Magwandog-wandog ka sa imong gilaktan. Ining ba? Mao nga nakahuna-una ug dunay nakatug-an kang Paraon. Usa ka tawo, mga tawo nga nas bilangguan nga nakasugilom sa usa ka Hebreo nga mao si Jose nga gihatagan sa kaalam kay balo gikan sa Ginoo. Ikaw o ako pwedeng gamiton sa Ginoo lamang ikinabuhi ang mensahe nga tinud-anay nga ikaw o ako gitawag sa Ginoo. Ingon diri mga Igsoon, gisuginlan ko niini ang mga salamangkiro apan walay usa kanila nga nakasaysay sa kahulugan niini. 25 bersikulo 25. Si Jose niingon kang Paraon, ang duha mo kadanggo usaray kahulugan. Gipadayag sa Dios kanimo ang iyahang buhaton. Grabe. Pinasahi gyud si Jose atubangan sa Dios. Duha kadanggo apan usa lang ang kahulugan. Gitug-anan dayon ni Jose si Haring Paraon sa kahulugan nga nakahasol sa iyang kinabuhi. Unsay giingon? Si Jose niingon kang Paraon, ang duha mo kadanggo usaray kahulugan. Gipadayag sa Dios kanimo ang iyahang buhaton. Ang 7 ka tambok nga baka o 7 ka busok nga uhay
nagkahulugan og 7 ka tuig. Layo na kay sa kung imuhang yanuhon pagsabot baka unya 7 ka tuig. Oh, ingon diri 7 ka tuig, ang 7 ka niwang nga baka, ang 7 ka uhay nga kuyos tungod sa init nga hangin sa deserto, mao ang 7 ka tuig nga gutom. Mahitabo gayud kini sumala sa giingon kanimo. Gipadayag sa Dios kanimo ang iyahang buhaton. Mahitabo ang 7 ka tuig nga hilabihan kaabudan siya, ang abot sa mga kaumahan sa tibuok Ehipto, unya mubanos ang 7 usab ka tuig nga gutom ug tungod niini. Hikalimtan ang mga tuig nga abudan siya kaayo ang mga pagkaon sa tibuok Ehipto. Maalaot ang tibuok nasod tungod sa maong gutom. Wala na'y mahinumduman sa panahon sa kadagaya tungod sa hilabihan ka makalilisan nga gutom. Gipadamgo ka sa makaduha paraon aron masayran mo ang Dios mao nga nagbuot niini, og ang himuon gayud niya kini sa dili madugay. Grabe. Si Jose mao'y nakahatag o kasulbaran sa problema ni Paraon. Sa duha ka damgo gitug-anan ni Jose ang usa ka hari nga mao si Paraon sa kinatibukan sa Ehipto. Ingon ang 33, usa pagpilig tao nga masinabuton o maalamon o himua siyang tinugyanan mo sa tibuok Ehipto. Pagtudlo usab og mga opisyal sa tibuok nasod aron manguligtas sa ikalimang bahin sa abot sa kaumahan sulod sa 7 ka tuig nga abudan siya ang abot. Hatagi sila otoridad sa pagtigom og pagkaon diha sa mga syudad og sa pagbantay niini. Ang maong mga pagkaon itagana sa tibuok Ehipto alang sa 7 ka tuig nga gutom aron dili mga matay ang mga tao. Unsay bugat nga rason nga si Jose nahimong gobernador ngatong mga panahon. Tungod kay si Jose adunay pinasahi, inaadman og kahibalo gikan sa Ginoo og walay nalilong og ang tanan natuman. Ingon ang bersikulo 37, si Jose gihimong gobernador sa Ehipto. Ikaw o ako, gamiton sa Ginoo, nining nagkaginapos na panahon, lamang ikinabuhi ang pulong sa Dios. Dili ka patagamtamon sa pagkamayo sa Ginoo, kung dili ka mag-agi mga challenge sa kinabuhi. Sa kinabuhi ni Daniel, mga kaigsonan, usa ka hari sa gitawag nga mausin Nabucodonosor. Nagdamgo usab si Nabucodonosor o gipatawag ang tanan nga mga sakop ni Nabucodonosor manggialamong tao sa kinatibukan. Apan walay bisan usa kauban ang mga salamanggero o mga mamamarang niya itong mga panahon na. Kinsay nakahubad si Daniel. Mahinungdan ang hari ning saludar o mila sa Dios kang Daniel. Ikaw o ako nga imong gialagaran karon, mao ba usab ang imong gialagaran? Ang gialagaran ni Jose, ang gialagaran ni Daniel, mao ba ang imong gialagaran? Mangutan ako sa mata ko siya. Sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.9. Sa tanan nga makaabot nining atong sibyahanan dinhi sa City Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. O sa tanan nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Mangutan ako, ang inyong gialagaran o gisaligan ba ni ining panahon na sama sa Dios ba ni Daniel? Sama sa Dios ba ni Jose? Atong hinungluman, ikaw o ako, itagaan kagawasan, pagpili,
sa matinud-anon nga pagpangalagan ato bangas Ginoo. Atong basahon mga kaigsuonan ang Daniel Kapitulo 2. Versikulo 1 ngadto 46. Sa kasaysayan sa usa ka hari nga naghasol usab ang damgo. Ikaw ug ako igsuon dili na siya basta-basta nga maghubad-ubad kag mga damgo nga wala kay kiya ato bangas Ginoo. Si Jose niingon siya wala siya moangkon. Nga niingon siya dili ako. Ang Dios maoy mohatag og kahulugan kang paraon. Mao nga ayaw ang kuna igsuon. Ang hiyas nga naa nimo karon. Mga butang nga naa nimo karon. Mga propesyon nga naa nimo karon. Hinumdumi gibiyalan ka lang niya. Kay gibiyalan ka na niya na igsuon ang pingi o tipiki na. Sa imong kasig-kasig una-una, kaya maunay mo dala sa kisiguruhan kadaugan sa matagosan na ito katinabuhi din sa silong sa kalibutan. Inyong ubos nga lagad kanunay nagdasig sa matagosan. Ikaw ug ako, dunay plano ang Ginoo. Ingon diri mga kaigsuonan, ang damgo ni Nabucodonosor. Mangutan ako kinsa may nakahuwan niini. Ato ning basahon. Dili lamang si Jose gihatagan sa kinaadman kay balugi ka sa Ginoo. Apan bisan usa wala ang kuna ni Jose. Kun dili ningon siya ang Dios mo'y mohatag sa tinuod nga kahulugan kang paraon. Sa akong kinabuhi igsuon, dili nako ang kunon ang tanang propesyon, ang akong pagka-profesional. Ang posisyon isip alagad sa Ginoo. Mga butang nga na akong namong naangkon nginuman kining tanan gipiya lang sa Ginoo sa among kinabuhi. Trabaho nga iyang gipatrabaho dili ni ako kun dili trabaho ni sa Ginoo. Lamang ikaw ug ako gisulayan o gitistingan ka kung karapat-dapat ka ba nga dili nimo ikapasigarbo mismo ang imong kaugalingon sa tibok katilingban. Paghulat, pag-agad sa desisyon sa Dios nga ikaw o ako iyang gamiton para sa iyang himaya. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotratsi from Bulo, Bindoy, Negros Oriental. Doon na sa mensahe, good morning Pastor, o sa tanan nga mga follower ni ining imong tulumanon. Hintak na sa kabuntagon dalay ko ng Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. Wow! Tugat bida glory. Ato yung mahinungduman nga walay lain nag-atiman kanato. Walay lain nag-amping kanato kundi ang Dios nga may tag-iya sa imong kinabuhi, may tag-iya sa akong kusog, may tag-iya sa imong kalagog espiritu ang Ginoo lang gyud igsoon. Ato na ning basahon ikaduhang tuig sa paghari na Nabucodonosor. Sa tupa 2 years ang iyang paghari. Nabdamgo siya sa makadaghan, naghasol siya, nahasol siya og dili makatulog. Tan-awa ra gud na. Kung ang damgo gani sa tao magsigig yun na og balik-balik nimo kada gabi, ayaw kong ingan makatulog ka pagkasunod. Si Nabucodonosor nahasol sa masab na himo ni Jose. Mohinungdan ang mga wise man, gipatawag ni Paraon ni atong mga panahona, bisan usa wala katukan, samantalang si Jose nabilanggo pa ni atong mga panahon. Dunay mga kaubanan ni Jose dito sa sulod sa silda, dito sa bilangguan, nakatug-an tungod kay ang tanang mga binilanggo halos dito nagdanggo man sab. Og nagitug-anan ni Jose sa tinud-anay nga kahulugan, nganuman si Jose wa man siya magsalig siyang kaugalingon kundi nangayo siya kaalam sa Ginoo. Sa dili pa nako ni basahon ang kasaysayan ni Nabucodonosor o kang Daniel. Si Solomon man kakaigsuonan, duha ka babae nga nag-ilog sa usa ka anak. Mudrikta kon ini, niingon si Solomon, agai kog espada kay akong pikaso ning usa ka bata o
ako ning ihatag sa mga duha ka inahan nga nag-ilog sa usa ka bata. Kinsay gahatag o kaalam ni King Solomon? Ang Dios. Nganong gihimo to ni King Solomon aron mapamatud-an og kinsay tinud-anay nga inahan. Nangahadlok ang tanang tao kay ngano si King Solomon migkuhag espada kay iyang pikason ang bata og ihatag sa duha. Apan adunay usa ka ginikanan nga nag-angkon, niingon ayaw na lamang nagpatyak hari, ihatag na lamang na sa usa nga nag-angkon ini. Kinsa may tinuod nga inahan katong naluoy sa bata nga patyon sa usa ka hari. Ikaw ug ako kundo na kay kasing-kasing sa kaluoy kanang kasing-kasing na gikan sa Dios. Even sa tibok katiningban, even sa kinatibuk ang nasod, kung naama ka sa Israel, naama sa Ehipto, naama ka sa kinatibukan sa Pilipinas, naama ka sa kinatibukan sa barangay o sa city o sa lungsod, pilia hinumdumi, pilia ang dunay kasing-kasing nga bulawanong kasing-kasing nga angayan ug takos sama sa kasing-kasing ni King Solomon. Og sa usa ni atong duha ka mga inahan nga nag-angkon, ning ingon siya, King Solomon ayaw na lamang patya ang bata, ihatag na lamang nas usa nga nag-angkon niini. Unsay desisyon ni King Solomon? Ingon siya, ikaw mao'y tinuod nga inahan, kay diha nako nasayran ang imong kasing-kasing na luoy sa usa ka bata na akong patyon. Ikaw ug ako gi kaluyan sa Dios. Di pa kamatyan ka, pinaagi sa embugtong anak, aron ikaw ug ako makatagkamtam sa pagkamayos Ginoo. Sa gingon sa Juan 3:16, kay gihigong mapag-ayos sa Dios ang tibok kalibutan, tungod di ana iyang gipadala ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mosalig kaniya ug motuo, dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Sa pag-ari ni Jesus dinis kalibutan, wa siya ni ari aron ikaw ug ako magsakripisyo aron sa iyang pag-ari. Ikaw ug ako magkinabuhi nga managayaon at tupangan sa Ginoo. Kinsa may layhan, apan hinumlumi kung kinsay layhan, dawata si Kristo sa imong kinabuhi. Naghanda bang magpaka-Kristo sa kalibutan, apan hinumlumi karon naa na sa bilangguan. Klaro dili. Ang atong oras mga kaigsonan alas 5:37 pagyap mga kaigsonan atong intiwasyon. Ingon diri, unya gipatawag sa hari ang mga salamangkero, ang mga anting-antingan, ang mga diwatahan. At klaro di kayo ng Biblia. Nakisa may mga diwatahan diya, mga salamangkero, mga anting-antingan. Mauni giduol ni Nabucodonosor ang ipatawag niya. O niya gipatawag sa hari ang mga salamangkero, ang mga may anting-anting, ang mga diwatahan, ang mga maalamong taga Babylonia, aron paghubad sa ihang damgo, busa ning atubang sila sa hari. Nya kay gulong-ulungan man digagahari ani. Ingon ang bersikulo 3, gisuginlan sila sa hari, may damgo ako nga wala hisabti. Ang kahulugan busa na hasol ako, mintubag sila sa hari. Ingon diri, sa pinulungan nga himay ko, kamahalan, hatagan ka untag taas nga kinabuhi. Giingnan ra, hatagan untag ka taas nga kinabuhi kamahalan. Nya mao ba tubag sa damgo o dili matumoy sulban? Giingnan ra mang hatagan. O niya, hatagan na si Nabucodonosor atong taas kinabuhi o mag-insomnia siya. Di ba magsakit, hinuog, diabetes na.
kanseros mga kaisunan kay di nakatulog. Imagine nimo nahasol magani siya. Nagiingnan ra mas mga salamang kirot anting-antingag mga diwatahan nga hatagan kaunta ulog-ulog man na. Hatagan kaha siya kinabuhi taas ato mga kaisunan nga mamatay man gyud siya di siya makatulog. Di ikaw karon mangutahan ako sa tanan nga namin sa FM radio, sa tanan nagwa sa Facebook live, mangutahan ako kaninyo karon. Sa sitwasyon bang Nabucodonosor, mutuo ka o ikaw ba'y Nabucodonosor nga inon kang hatagan kang tagtaas kaya kinabuhi nga wa magani sila kasulban? Hello, nakuha na to. Muna dili ta magpauwat oy. Ingon diri hatagan kang taas nga kinabuhi. Tug-ani kami sa imong damgo ug amo kining hubaron. Hinambog ba? Ingon diri, mintubag ang hari, timan-in ninyo. Tubag sabi sila sa hari, ingnan sila. Pantay mo ha. Timan-in ninyo. Mintubag ang hari, hari di siya. Timan-in ninyo. Kini kung dili ka mo makatugan kanako sa akong damgo ug makahuban niini, ipaputol-putol ko kamo o ipasugba ko ang inyong mga ipasunog ko ang inyong mga balay apan kung makatugan kamo sa akong damgo o makahuban niini, hatagan ko kamo mga gasa o mga ganti o pasidunggan ko kamo pag-ayo. Busa ituanin ninyo o hubara ang akong damgo. Miingon sila pag-usap, sugili lang kami sa imong damgo ug tubagon ka namo sa kahulugan niini. Wakalon maguni mga tawhana mga igsoon. Ingon ang utso, mintubag ang hari, nasayod ako nga naglangay-langay lamang kamo kay nakita man ninyo nga tumanon ko gayon ang akong gisulti. Nagiing na noon sila sa hari nga kamo ba mga salamangkiro ha mo mga diwatahan na mo. Galangay-langay ramos ako ang trabaho, tinuod maguna. Galangay-langay, gadi di man tinuod. Hello. Base sa balang kasulatan, wala ko mang-judge ha. Base sa balang kasulatan, kay mauni atong gibasa karon. Ingon ang 9, nya kung dili kamo makatug-an kanako sa akong damgo, silutan ko kamo. Nagkauyon kamo sa pagpamakat o pagsultik dautan kanako hangtod nga mausap ang akong una-una. Busa sugili ako sa akong damgo aron mahibaluan ko kung makahubad ba kamo nini. Nay nakahubad wala. Waoy. Ingon ang Diyos, mitubag sa hari. Mitubag sa hari ang mga magtatambag. Walay bisan kinsa nga makatuman sa gipangayo sa hari kay wala pa gayoy hari. Bisan unsa siya kagamhanan nga nagsugo sa mga salamangkiro o may mga anting-antingan sa mga Babylonia sa pagbuhat sa imon. Lisod tumanon ang imuhang gisugo ug walay makatuman niini gawa sa Dios ug wala sila magpuyo uban sa mga tao. Mismo ang mga salamangkiro, mismo ang mga diwatahan, wala sila katugan sa kahulugan sa damgo ni Nabucodonosor. Apan doon na sila ipulong niingon sila. Gawa sa mga Diyos o wala sila magpuyo uban sa mga tao. Mga Diyos. Lamang doon ay mga Diyos. Ingon ang 12, tungod niini nasuko og napungot pag-ayo ang hari og misugo nga pamatyon ang tanang manggialamong tao sa Babylonia. Busa gipahibalo ang sugo nga pamatyon ang mga maalamon, lakip sila si Daniel o ang iyang mga higala. Lakip man. Apil naman si Daniel o katungtulon niya ka mga higala. Kung sa'y gihimo ni Daniel, engon diri gipakita sa Dios kang Daniel ang kahulugan sa dako.
Igsoon sa itong kinabuhi, wala tayo lain sa likan. Wala tayo lain, gilauman. Gawas lamang sa Diyos. Ingon diri, unya si Daniel ginamit ang kaalam o kaligdon pagsulti kang Ariok, ang pangulo sa mga gwardya nga gisugo sa hari sa pagpatay sa mga manggialamon nga taga Babylonia. Miingon siya kang Ariok, nganong grabe man kaayo ang sugo sa hari. Unya gisaysay ni Ariok si Daniel bahin sa hinatabo. Busa si Daniel nangayo o harianong pagtugot nga tagan siya higayon paghubad sa damgo. Unya mipauli si Daniel sa ihang balay o gisuginan niya ang ihang mga higala nga si Ananias, si Misael, si Asarias bahin sa naitabo. Gisultihan niya sila sa mga pakiluoy sa Dios bahin ni ining tanghaga aron siya ang iyang mga higala dili malakip sa pagkapatay uban sa mga makianmanong tao sa Babylonia. Versikulo 19. O niya anang gabi una gipakita si Daniel bahin sa tanghaga pinaagi sa usa kapanan-awon. O niya giday ni Daniel ang Dios nga naa sa nang. Kinsa ighatagan sa kasulbaran ni anang gabi una gitagaan si Daniel og revelation gikan sa Dios. Wow, ikaw og ako tipigi ang pingi ang hiyas nga naa nimo karon. Kung naa nimo ang pingi kay gikan sa Ginoo. Ingon diri mga igsoon, siya ming ingon, dalaygon ang ngalan sa Diyos. Hantod sa kahangturan, kay iya man ang kaalam o ang gahom. Hinumdumi igsoon, ang kaalam o gahom, gikan sa Ginoo, dili gikan sa tao. Lamang ang kunon sa tao, nga magyalamon, kana, dili ikalipay sa Ginoo. Si Daniel, nag-agad, o nagsunod kanunay sa pamaagi sa Diyos. Versikulo 21. Siya nagbuot sa dagan sa panahon. Papahaon niya ang mga hari o lain nasod ang iyang paharion gikan kaniya ang kaalam, ang mga maalamon o ang kahibalo sa adunay panabot. Versikulo 22. Gipadayag niya ang tulok-kibon o tinagong mga butang. Makita niya tinabunan sa ngitngit o ang kahayag anaa kaniya. Si Daniel mga kaigsuonan o sa kataong hinadlokon at tubangan sa Diyos. Ingon diri sa 23, kanimo o Diyos sa akong mga katigulangan. Nagpasalamat o nagdahig ako kay gihatagan mo man ako kaalam o kusog o gisayran mo man ako gipangayo namo kanimo kay gipadayag mo man kanamo ang kahulugan sa damgo sa hari. Versikulo 24. Gisubilon o gispasabot ni Daniel ang damgo ngadto sa hari. Busa si Daniel miadto kang Ariok o ang gitudlo sa hari pagpatay sa mga tao maalamon ug taga Babylonia. Giingnan siya ni Daniel, ayaw pamatya ang mga tao. Mga maalamon, paatubanga ako sa hari ug saysayan ko siya sa kahulugan sa damgo. Sa kinabuhi ni Jose, siya mo'y nahimong gobernador sa kinatibuk-an tungod kay nakasulbad si Jose sa damgo pinaagis Ginoo. Dili only pagikan ni Jose kundili niingon si Jose ang Dios mao'y magtug-an sa tinud-anay nga kahulugan kang paraon. Si Daniel nangayog kaalam gikan sa Dios aron dili mga matay ang mga tao apil natong mga salamangkero
apil nag mga diwatahan ato siyempre mao'y gipatawag una ni King Sol ni Nabucodonosor na itong panahon na busag gidala dayon ni Ariok si Daniel ngadto sa hari o giingnan niya ang hari, mahal nga hari, nakakaplag ako usa ka mga bihag nga gikan sa una. Usa siya katao nga makahubad sa imong damgo. Niingon ang sundalo, nakadala ko bihag. Niingon diri, ang hari ningon kang Daniel, nga ginganlan usab og Belshazzar. Makatukan ka ba sa akong damgo o makahubad nini? Mingtubag si Daniel, walay makiadmanong tao nga anting-antingan sa lamangkiro o astrologo nga makahubad sa tanghaga nga gikalibgan sa hari apan may Dios. Hinumdumi mga kaigsoon, sa tanan nga nimong kahimtang karon ayaw hikalimti ang Dios. Daghang magyaramon sa kalibutan apan ang ituohan dili tinuod nga Dios. Hello. Apan si Daniel ningon siya, apan ang Dios sa langit nga nagpadayag sa mga tanghaga ug ang iyang gipadayag kang haring Nabucodonosor ang mahitabo sa umalabot nga mga adlaw, ang imong damgo ug ang mga pananahon nga nakita mo samtang nagkatulog ka maukini, samtang natulog ka nagdamgo kag bahin sa mga butang nga umaabot kay ang Dios nga nasayon sa mga tanghaga nagpadayag kanimo sa umaabot. Wow, grabe sa ingon si Daniel, haring Nabucodonosor, gipadaygan kas Ginoo ni anak kay kanang gipadayag preparasyon na sa umalabot nga panahon. Walay damgo nga nahitabo karon kundi ang damgong revelasyon umalabot in the future sa imong kinabuhi. Ingon diri mga kaigsoon, nagdamgo ka bahin sa mga butang umalabot kay ang Dios nasayon sa mga tanghaga pinadayag kanimo sa umaabot. Versikulo 30, kining maong tanghaga gipadayag kanako dili tungod kay maalamon ako lapaw sa uban kundi aron ang hubad niini masayran sa hari ug aron ka usab masayod sa una-una nga miabot kanimo. Versikulo 31, ang nakita mo kamahalan usa ka dagkong larawan ug sulaw kaayo nga nagbarog kini sa imong atubangan ug makalilisan nga tan-awon ang iyang panagway. Hinimo gikan sa lansang lunsayng bulawan ang ulo, plata ang iyang dughan, ang bukton bronze, ang iyang tiyan, ang paa, puthaw, ang iyang mga bitiis, ang iyang mga tiil, sagol, puthaw, ug yutang kolonom, samtang nagtanaw mo ang mga tiil nini. Unya ang puthaw, ang yutang kolonon, ang bronze, ang plata, ang mga bulawan na dugmo, sama kapino sa mga taho. Gipadad-an kini sa gipatpad kini sa hangin o wala gayoy nahabilin. Apan nahimong dakong bukid ang bato nga naigo sa larawan. Nilukop kini sa tibuok kalibutan. Mao kato ang damgo o kini ang kahulugan. O kamahalan, ikaw ang labing gamhanan nga hari. Ihatagan sa Dios nga anaa sa langit ug kingharian, gahom, kusog ug kadungganan, gitugyan usab kanimo ang mga tao, ang mga mananap, ang mga kalanggaman, aron ikaw maghari kanilang tanan. Ikaw ang ulo, ang bulawan, sunod kanimo mutungha ang laing hari nga mas minus kanimo gahom, ug may ikatulo pagayod nga gisimbolohan sa bronze ug muhari siya sa tibuok kalibutan ug may ikaupat pagayod nga hari lig-on sama sa puthaw kay ang puthaw makadugmok man sa tanang butang sama sa puthaw.
kini hari madugmok ni ining tanan may unang gingharian. Bersikulo 41, og sa samang nakita nimo sa iyang tiil nahimo gikan sa yuta nga kulunon og puthaw kining ginghariana mabahin apan anaa kaniya ang lig-on nga puthaw. Sama nakita mo nga ang puthaw gisagol sa yuta nga kulunon og sama nga ang mga tudlo sa tiil may bahin nga puthaw o may bahin usab nga yutang kulunon. Kining gingharian may pakalig-on o may pagkahuyang usab. Sama sa imong nakita nga ang puthaw gisagol sa yutang kulunon, mahiusa usab sila pinaagi sa kaminyoon apan dili madugay ang ilahang paghiusa kay dili man gayud masagol kining duha. Sa panahon ni ining mga haria ang Dios na magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag og ang iyang gahom dili maagaw sa laing katawhan. Dugmoko niya kining mga gingharian og kini maoy ilahang katapusan. Kining maong gingharian mobarog hangtod sa kahangturan. Imong nakita ang bato nga niligid gikan sa bukid bisan wala kini hilabti. Idugmok niya ang puthaw, ang bronse, ang yutang kulunon, ang plata o ang bulawan. Ang gamhanang Dios nagpadayag ngadto sa hari og sa butang nga mahitabo og maglaglag mao kana ang imuhang damgo og gihatag ko kanimo ang husto gayud nga hubad nini. Kinsay nakahubad igsoon? Si Daniel. Gisaysay ang tinud-anay nga lingwahe o kahulugan. Ingon diri sa 46, gipasidunggan ni Nabucodonosor si Daniel. Agi og reward sa gibuhat ni Daniel nga alagad sa Dios, gipasidunggan si Daniel niyatong mga panahon na. Unya ang hari nga nabalukod og unya si haring Nabucodonosor ninghapa sa yuta og mingyukbo kang Daniel og mingsugo nga halaran siyang insenso. Niingon ang hari, niingon si haring Nabucodonosor, matuod kayo ang imong Dios, Daniel. Dili sa Dios nga tigpakaruningnan. Ikaw ug ako karon mangutan ako karon mga igsoon. Kinsa man ang Dios sa inyong gialagaran? Kinsa ba ang Dios nga inyong gikahadlokan? Dios ba nga gialagaran ni Daniel? Ang Dios ba nga gialagaran ni Jose? Even ang iladong tao sa katilingban sa Babylonia nga mao si haring Nabucodonosor minghapa ung saludar ung niingon siya, matuod gayud ang imuhang Dios, mao ang Dios sa tanang mga Dios o Ginoo sa mga hari, tigpadayag sa mga tanghaga, kay nakahimo ka man sa pagsaysay ni ining maong tanghagaa. Onya gipasidunggan niya pag-ayo si Daniel, gihatagag mga mahalong gasa o hilabihang o gihimong gobernador sa lalawigan sa Babylonia. Grabe. Sa nahitabo ni Jose, gihimong gobernador si Jose sa kinatibukan sa nasod sa Ehipto, mauusap ang gihimo ni Nabucodonosor si Daniel nga gihimong gobernador nga naman mahinadlokon sa Ginoo. Ikaw ug ako posibilidad gamiton sa Ginoo ining katapusang panahon apan siguro oy makadumala sa kalihukan sa lalawigan sa Babylonia apan si Daniel nagpabilin sa palasyo. Grabe. Igsoon, manghinaot ko, doon ay daghang katawhan din sa kalibutan nga nag-angkong magyalamon kumusta man ang ilang pagtuo pagsalik nga sa Ginoo. Ang atong oras alas 6 minus 1 mag alas 6 katapusan
nga bersikulo sa Roma Kapitulo Roma 1, bersikulo 22. Ato ning basahon mga kaigsoon. Manghinaot ko na ato masayran kay dinis kalibutan daghan kay magpatuo nga magialamon apan kaalam sa kalibutan dili kaalam gikan sa Ginoo. Manghinaot ko nga aduna tay nakatunan diha sa pagtuon sa palang kasulatan aron ikaw o ako tinuod yun nga tinawag sa Ginoo. Ikso ingon diri sa 22 ato ning basahon Roma dinhi sa 22 may igsoon. Mudiktat ko sa 22 matud nila maalamon sila apan mga buang-buang di ay. Anong giingon man diri ang kasulatan? Ako kining basahon aron masaysay nato ang kahulugan nganong giingnan sila sa Dios. Nagtuo sila manggialamon apan buang-buang di ay. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Mark si Kanoy. Good morning Pastor Brad. Shout out ko Brad. Kalawitan Barangay Pamplona San Carlos City. Walay ulan diri. Salamat sa Ginoo nga wala po'y ulan dito sa San Carlos City. Labi na sa mga Kanoy family mga kaigsunan. Ang atong gibasa mga kaigsunan ni ingon diri matud nila maalam sila apan mga buang-buang di ay. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tawo, sa mga langgam, sa mga mananap, sa mga hayop, sa nagkamang. Tungod niini gipasagda na lang sila sa Dios diha sa mga malaw-ay nga tinguha, sa ilang kasing-kasing o gibuhat nila ngadto sa usa-usa ang salawayong butang. Hello, daghan nga moangkon sa kalibutan karon. Manggialamon apan mga buang-buang diay matud sa balang kasulatan. Imbis ang ayan takos atong kahadlukan ang Dios kang Daniel, ang Dios kang Jose, ang Dios kang Abraham, ang Dios kang Isaac, o ang Dios kang Jacob, o ikaw o ako nagkinahanglan ini karon. Unsay giingon diri las nga mga bersikulo, unsay atong angayang ampuan. Ingon diri mga kaigsunan, aron dili ta masipyat. Matud nila maalam sila apan mga buang-buang diay. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao hinuoy gihimaya nila ang mga larawan ang gibuhat sama sa dagway sa mga tawo o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop o sa nagkamang. Bersikulo 24. Tungod ni ini gipasagda na lang sila sa Dios diha sa malaway nga tinguha sa ilang kasing-kasing o gibuhat nila ngadto sa usa-usa ang salawayong mga butang. Ayaw pa buta nga pasagdan na lamang tas Ginoo. Sa tinud-anay nga Ginoo nga atong gilagaran. Gipulihan nilag baka ang kamatuoran may tungod sa Dios ug maoy ilang gisimba ang gialagaran ang binuhat sa Dios imbis ang mga buhat mao sa kahantoran. Amen. Tingnan ang Biblia Exod. Nagdasi kong naghagit sa matag usa. Wala kay laing kalagaran, wala kay laing simbahon. Ang gisimbahon nimo karon ang Dios kang Abraham, ang Dios kang Isaac, ang Dios kang Jacob, o ang Dios ni Jose, o ang Dios ni Daniel nga mo'y nagtukan sa insaktong kahulugan sa mga revelasyon. Yun na patay panahon ni Exod. Sa atong kinabuhi mga kaisunan, daghang kay mga wise kalibutan, daghang kay mga wise sa katilingban, apan hinumdumi wala nagkinabuhi sumala sa balang kasulatan. Salamat sa Ginoo. Padayon kita sa mga greetings o binta sa ato mga greetings mga kaisunan dinhi sa Sen FM 95.3. Pwede mo maka-request awit makalangit, maing buntag ka natong tanan mga kaisunan kos Ginoo ilabi na sa dapit sa kangwe.
Wala lang takapadayon kahapon mga kaigsunan tungod kay nakapos kita sa oras. Pwede na gyud mo makarequest awit makalangit. Maibutag kaniyong tanan diha mga kaigsunan diha sa dapit sa Kagwi. Ilabi na sa mga kaigsunan, sa mga Ilhig family, Brother Mario Ilhig. Maibutag kanimo diha Brother Mario. Buhay Kristiyano ay di hallelujah lang, maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan. Manalangin ay tama di naman. Ilabi na sa ato mga kahigalaan, mga follower o listener sa Sign FM 95.3 sa Dayang sa inyong mga radio sets. Maibutag kanining tanan mga kaigsunan, Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn Ilhig, mga kaigsunan, o sa inyo ang mga anak. O gilabi na sa tanan nga mga tapdasan family, sa pamilya ni Brother Arnel Alberio Tapdasan, Brother Arnel Tapdasan, ni Brother Warlito Diniega, sa tanan nga mga Diniega family, o ni Brother Roel Regalado, sa tanan ng mga Regalado family. Ilabi na sa pamilya ni Sister Nelly Dalmasio Suarez, sa tanan nga mga Suarez family diya sa David sa Kagwi. O sa tanan nga mga Masida family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Beldo Sola family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Buagas family, Sister Gregoria Buagas, o sa tanan nga mga Duhig family, sa tanan nga mga Rotsa family mga kaigsunan. Maipuntag kanyong tanan sa mga Kilat family, sa mga Kabayay family, sa tanan nga mga Sibomi family diya sa Kagwi mga kaigsunan. Maipuntag kanyong tanan mga kaigsunan. Ang atong oras karon alas 6 pa sa kabuntagon. Maing pagpangabi manghinaot ko mga kaigsunan kung Ginoo aduna tay makatunan, aduna tay mabuko nga maayong pagtulunan diya sa balang kasulatan. Diya sa balang kasulatan, ikaw ug ang tug-anan sa insaktong sikreto sa pulong sa Ginoo. Ikaw ug ako pwede lang yun kayo magtuon sa pulong sa Ginoo apan hinumdumi sacrifice o pagkatoon, dili pagkatoon sa kaalam sa kalibutan, kundi dili pagkatoon sa kaalam gikan sa Ginoo. Kay mao niya magtug-an sa insaktong lintungan ay sa tong pagkinabuhi dinhi sa silong sa langit ibabaw sa kalibutan. Maibutag kanin tanan diha mga kaigsunan ko sa Ginoo, ilabi na sa mga puting family mga kaigsunan. Buhay Kristiyano'y di hallelujah lang, maging bahagi ka ng pagtulong sa ang pasayaw ikapalos ko, ang paglukso ikapalos ko. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan, ang paglukso mo pagsayaw atong ipahinungod nga tos Ginoo nining sayo nga kabuntagon. Ikapalos ko ang pag-awit. Padayon ta mga isuon, medyo loading kita kato nga wifi connection atong giulat mga kaisunan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-country, sa tanan taga-ilhan mga kaisunan, sa tanan nga makabanat family, mabuntag kaninyo nga tanan. Atong pasalamatan ang Ginoo pagdaig official relay
Lyrics, video, Leviticus, Gospel Music. Salamat sa Ginoo sa tanan pamilya ni Brother Ronnie Cabanaan. May buntag kanyo tanan diha sa dapit sa Ilihan. Labi na sa pastor sa bodega sa Trimbolo. Biya sa nasok mga kaigsoon ko sino may buntag kanino katanan nga oras karon ining magugtaong panahon. Alas 6 may bina sa kabuntagon. Adlaw karon nga Miyerkules, Pizza Ban 5 sa September sa tuig 2024. Pandaig, Lokso Sayaw. Salamat sa Ginoo sa tanan taga-bodega, sa mga bilog-bilog pamilya mga kaigsunan nilabi na ni Sir Belenario Florentino Escape from Davao City, Government. Maibutag kanimo diha sir, diha sa Davao City. O sa tanan na taga Davao City mga kaigsunan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyo magkinabuhi nga kanunay nagasunod ining atong programa dinhi sa Sign FM 95.3 sa dayon sa inyong mga radyo. Maibutag ka na itong tanan bisan pa sa ating station manager mga kaigsunan diha sa Sitio Kalugtugan Barangay Sirena para Puyok Cebu City, Reverend Jason Candelario, Pastora Russell Candelario. O sa ilang doang kamangana, maibutag ka na tanan diha sa atong general station manager Reverend King Ryan Makasaol. Diha sa dapit sa Gihongan City mga kaigsunan nga kahapon adlaw tuwa sila sa Pasay. Unang nahilamuot ko mga kaigsunan sa iyang legend mga kaigsunan sa Pastor asa na may muagi. O niya kay dito mo sila ni Agis Kalumbuyan perti na maglayo paingo na mas kabantaran. Unang ako silang tingnan mga kaigsunan perti naman ang pagkalayo kay kabalang bangkalan muagi panaglayo yun nga area. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan, ulo mga kaigsunan hapit ang sabto o pamasyal mga kaigsunan. Para kita mga kaigsunan ko Ginoo, mga Ginoo kanon na nagkuban ng pagpantay ka na ito mga kaigsunan, doon na po FM radio diha sa Pasay. Kining Pasay mga kaigsunan, video doon namin sa Bayawan, sikan maning area diha sa Balawan, City Negros sa Oriental. Wala nga mga FM radio din sa Negros Oriental, nagkadaghan mga kaigsunan ko Ginoo, tayo welcome. Ado na po'y plano ang Ginoo mga kaigsunan, kung ado na ang ato lang kung mahimo mga kaigsunan ka ng pagpagamit para sa Ginoo. Kung naigingon mga kaigsunan kung loyal ka, masakripisyo ka, kung willing ka, sakripisyo ka kaigsunan. Tunay minsan si Ma'am Norberta Yutrase, from Pintoy Negros Oriental, greto sa Yo Family sa Isabela o sa Gihongan City. Happy birthday! Padayon ka mga kaigsunan. Ayaw lang kong pispinsa sa mga FM radio mga kalimagpit o mga kaigsunan kagaalat na sa Wi-Fi connection. Pagdaig ka tinodanay, hindi kayo sa Sign FM 95.3. Ano na ibinay si Ma'am Norberta Yutrase from Pintoy Negros Oriental. O sa silingan sa Gihongan City o happy birthday ni Ma'am Nel Rose sa Bulo. Request for song Dili Kabayran o Milagroso o birthday song Pastor. Salamat Pastor o God bless you always.
Tama sa Ginoo sa imo nga mga maanindot nga mga mensahe, mabulokon nga mga mensahe gikan kayo sa bulod Binoy Negros Oriental, gikan ni Ma'am Roberta Yutrasi. Nagibabot sa itong mga kaigsunan din sa Sign FM 95.3 sa dayon sa inyo mga radiosis. Doon sa ipitsay mga kaigsunan na Dili Kabayran o Milagroso ako ni siya nga ipasunod Ma'am Roberta Yutrasi. Salamat sa Ginoong Maigsoon akong aning i-ready ang imong request Ma'am Norberta Yutrasi. Dili Kabayran og Milagroso o birthday song ato ning i-play karon mga kaigsunan ato na ning i-ready. Maingutay ka ng tangtanang mga kaigsunan diha sa David sa Katribulo sa bodega mga kaigsunan sa mga Bilog-Ilot family sa tanan nga mga Romano family. Aw sa tanan nga mga Ardenya family mga kaigsunan kung Ginoo og mga Kabanag family. Labi na sa pamilya ni Dong Dani, mga tihana family, paibutang tanin yung katanan. Ang atong nga wifi connection mga kaigsunan medyo may collapse o kali, o niya mawala sa mga isa. Pakain kita mga kaigsunan diya sa Braper Barangay sa Tuninyo Tanay City. Ang Negros Oriental sa tanan nga mga uwan o family, sa tanan mga Ajal family, o sa tanan mga Casiris family, sa tanan mga Extender family, mga Generosa family, o mga Gamonada family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Pagurada family, o sa tanan nga mga Uro family mga kaigsunan kung Ginoo may butang kanyang tanan sa mga Bergara family, mga Ilaw family, mga Gada family. Ilabi na sa mga Ampel family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Balasabas family, Candelario family mga kaigsunan kung Ginoo. O sa tanan nga mga Baldosa family mga kaigsunan, mga Baldado family, mga Silva family, may butang sa nindong at tanan. O sa tanan nga mga Silva family mga kaigsunan kung Ginoo diya sa Braper Barangay sa Tuninyo Tanay City, sa David sa Nasurahan. Sa tanan nga mga Yagoso family mga kaigsunan kung Ginoo, sa mga Yagoso family may butang kanimo diya Brother Robert Yagoso. O si Sister Roslyn Yagoso mga kaigsunan, ilabi na sa pamilya ni Sister Maling Yagoso din, may butang kanimo nga tanan. Dapat niya sa Alangilan mga kaigsunan kung Ginoo, sa tanan nga mga Silva family, may butang kanimo tanan mga Silva family. Ilabi na sa mga Torno family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Patok family, mga Ramirez family, may butang ka natong tanan mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo, mauni request ni Ma'am Norberta Yutrasi from Bulod Binoy Negros Oriental. And the second song is Milagroso ka, ang ikatulong mga kaigsunan, birthday. So, para sa nag-birthday ni mga adlaw ni Ma'am Pasalamatan Ros Bolo Rosa. Sa mga katuigan nga naangkon bisan pa. Mao gani ato nga importanteng buhaton mga kaigsunan, di gyud kabayran ang mga tuig panahon nga gihatag sa Ginoo kanato. Ani mga tao mga kaigsunan, lain na pong yugto panahon gininhawa ng gihatag sa Ginoo. Unsa may angan na pong buhaton mga kaigsunan, ato siyang himayaw may padako sa atong kinabuhi. Ilabi na mga kaigsunan kung Ginoo may butang sa tanan sa tanan nga mga esto sa ta family diya sa David Bantolinaw, City Bantolinaw, Barangay sa Tuninyo Tanay City, Negros Oriental. Ilabi na sa mga Romano family, sa tanan nga mga Balbon family mga kaigsunan, sa mga Cuevas family, o sa tanan nga mga Patok family mga kaigsunan kung Ginoo, sa tanan mga Canyola family, o sa tanan mga Camyon family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Duran family. Ilabi na sa mga Ganti family, may butang sa tanan nga mga Ganti family, o sa mga Biranyo family mga kaigsunan kung Ginoo, o mga Kinonola family.
o sa tanan nga mga garnika family dia sa sitio Patuminaw, barangay sa Dominyo, Tanay City, Negros, Arieta. Labi na sa tanan nga taga-Lambas mga kaisunan ko sa Ginoo, sa sitio Lambas mga kaisunan, sa mga Romano family, sa mga Erosedo family, mga Tim family, Sister Jovelyn Erosedo, maibutan kanimo dia Sister Jovelyn, o sa mga Tim family, sa mga sarkop ni Nung Pijo Tim, maibutan kanyang tanan diyan, mga pamukaw, good morning, maibutan kanatong tanan mga kaisunan. Luzon, Visayas, sa Mindanao, magandang umaga po sa taga-Kamay nila, maibutan kanyang tanan diyan sa Negros Oriental. Dili kabayran ang panahon ko naghatag sa Ginoo sa atong igsoon sa kinabuhi ni Ma'am Nel Rose Bulo ini mga dawa mga nakasayang ang katong kinabuhi ato sa ning ambingan, ato sa ning alimahan, kay ikaw atong alimahan o ambingan sa pagkamaayo sa Ginoo. Sa tanan nga mga kabal family, magkaigsunan sa mga Amaro family diya sa Sitio Lambas, mahimutang kaninyo nga tanan. Labi na sa tanan nga mga Istolonyo family, mga kaigsunan, mga Garnica family diya sa Lambas, mahimutang kaninyo nga tanan. Labi na sa Napin sa Sitio Tagalan, Sabahan, Barangay Sabahan, Bay City, Negros Oriental, sa mga Kachite family, sa mga Abraham family, sa Napin sa Palaypay mga kaigsunan, sa pamilya sa mga Salvador family, Brother Joselito Salvador, magpuntak ka ninyo nga tanan. Ilabi na sa Napin sa pamilya ni Nung Paterno mga kaigsunan, magpuntak. Ilabi na ni Ma'am JJ Duran, maibuntag kanyang tanan sa mga Duran family. Pwede ra mo maka-comments mga kaigsunan kung nasa mo nagawas na itong programa din sa Sain FM 95.3 sa Dayan sa inyo ang pangaradyo set. Sesyo balok mga kaigsunan, nakasukat ang programa Nining Bao Madami. Maibuntag kanyang tanan sa mga Robiti family, Brother Dante Robiti, sa tanan ng mga Olfos family, taga-Narsiri, sa mga Amparado family, sa mga Amarante family, mga kaigsunan, maibuntag kaninyo nga tanan. Ilabi na sa David sa Kamanggang, maibuntag kaninyo tanan diya, plano kusiba kayo ang radio diya sa Kamanggang. Ilabi na sa mga pamilya sa Karosali family, Tugduloy Karosali, kumusta mo diya upang sa imong pamilya, sa imong mga wife o sa imong mga anak, mga binalaypan umangkong sa mga Karosali family, o sa tanan ka mga Manso family, mga Garigo family, si Pagkaw Junior Silva, upan sa imong mga pamilya. Sa mga Amante family, mga kaigsunan, Dumsani Amante, dahil sali sa mga Chavez family, sa biya mga kaigsunan sa Chavez sa Kamandag, mga Chavez family, mga kaigsunan, Dong Ramon, may punta ka ni mo diya, Dong Ramon, akong amigo diya Pakosganon, mga kaigsunan. Bisan pa man sa pamilya ni Dong Dani Lasola, may punta ka ni mo diya, Dong Dani, upan sa imong pamilya. Sa tanan ng mga Dahil family, sa pamilya ni Sister Agaw, sa mga pamilya ni Nung Asid, dahil mga kaigsunan Dong Dani, dahil sa tanan mga Dahil family, ang sa Victoria Romano, maibuntag kanimo diya ang sa Victoria sa Kuyupan area, mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Jemuel Romano. Maibuntag ko sa Ninang Jana Zero, sa mga Zero family, mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Babur family, maibuntag kanimo diya Nung Tilalo na Bigya Babur, Marante family, Ninang Nuning, maibuntag. Ilabi na sa pamilya ni Brother Roswayne Babor, mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong David Babor. Maibuntag sa mga Romano family ng Nita Romano, so kana Diyos. Labi na sa Pilipigan, sa tanan na ito mga kaigsunan diya sa Pilipigan, mga kaigsunan, headed by Pastora April May Akal Turan, sa mga Turan family, mga Akal family. Kumusta mo diya sa Dapit sa Pilipigan, sa pamilya ni Brother Ganter Turan, kung ito'y Turan, mga kaigsunan, ni Pastora April May Akal Turan, Dong Wilma, ayulotagan yung tanan sa mga Akal family o mga Turan na family. Ilabi na sa mga Panerio family, Sister Dining Panerio, Brother Bibing Panerio, Sister Eileen,
Believing happy birthday, Sister Aileen Valerio. Ang Ginoo mag-auban ng pagkabantay, paghatag kanimo taas pa mga panahon sa imong kinabuhi. Dinhi sa silong sa langit, ibabaw sa kalibutan atong Pinoy. Ang Ginoo magabantay, paghatag kaninyo og mga pinilog-bilog na mga tuigan pag-abot sa inyong kinabuhi. Sister Jingki Paniryo Matagsunan, may mutan. Ilapin na sa mga Moran family, Sister May Moran, sa mga Moran family Matagsunan, o sa mga Dahil family, may mutan kanin yung katanan. Ilapin na sa pamilya ni Sister Lorna Dahil, may mutan kanin yung Sister Lorna, o sa mga Babor family. Brother, kabanag mga kaisunan sa mga kabanag family diya sa David sa Pinitigan. May buntag sa tanan ng mga bisitasyon. Family mga kaisunan, may buntag kanin mo niya Sister Diday Bisitasyon. O sa tanan ng mga Lagunero family, Brother Jason Lagunero. May buntag kanin tanan sa mga Rubini family. Birthday yung tratsi, birthday song o niya, galuding lang yung mga ison ato ra gining ipadayon mga kaisunan tungod kay ang atong wifi connection medyo hinaysab. Muna nga medyo galuding mga kaisunan, padayon lang kita mga kaisunan, ato lang yun nga ipadayon ang atong mga greetings, well galuding mga kaisunan ang ato nga music alang sa ni Dong Bani Robiti. Ilabi na sa mga pamilya mga kaigsunan ko Ginoo sa mga saguban family sa tanan nga mga sambilan family mga kaigsunan sa pamilya ni Nong Denzo Sambilan. Mao ni mong request Ma'am Norbert ayo trase mangayo lang gyud og dispensa tungod kay ang ato nga wifi connection mga kaigsunan. Medyo action sa pagkawa Tora Lucrecia Siray, maibuntag kaninyong tanan diya sa mga Siray family. Ilabi na sa mga kabanag family mga kaigsunan ko Ginoo sa pamilya ni Pastor Rinaldo, kabanag mga kaigsunan nagwasto iyang anak mga kaigsunan gikan gayud sa Vice City. Maibuntag ka natong tanan mga kaigsunan ko Ginoo diya sa dapit sa Manialas. Sa mga Arias family mga kaigsunan ko Ginoo sa pamilya ni Pastor John Arias, Esther Cecia Arias Villa Cantol, sa tanan mga Villa Cantol family. Sa tanan nga mga Rio family mga kaigsunan sa Esther Jovelin Rio, sa tanan nga mga Silva family. Paibuntag kanyang tanan diya sa mga Silva family, ikaw Juanito Silva, ikaw Lita Silva. Ilabi na sa mga Aguilar family, Brother Joseph Aguilar, ni Brother Rubino Aguilar mga kaigsunan ko Ginoo sa mga Malgi family, ikaw Rudy Malgi, o sa tanan nga mga Malgi family mga exam diya sa dapit diya sa supo-supuan mga kaigsunan. Maayong buntag kanyong tanan diya sa supo-supuan mga igsoon. Labi na sa mga Castrense family o sa tanan nga mga taga Nasindang sa pamilya ni Brother Jody Plaza. Unang iyang parinte family o sa tanan nga mga Theorica family, mga Litbaga family mga kaigsunan o mga Binigay family. Buntag kanyong tanan diya sa dapit sa Katawan. Okay, labi na sa supo-supuan sa tanan nga mga Santiago family, maayo mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Ros Villa Cantol. Taga ko na lang tunay Christian. Kita mga kaigsunan sa itong mga greeting sa mga kaigsunan diya sa dapit sa Panataw sa mga Violeta family, sa mga Tanae family diya sa dapit sa Habugan o dapit sa Kasal family mga kaigsunan, Dong Sito Kasal, may bunga kanimo diya Dong Sito
O ilabi na sa pamilya, sa mga pamilya ni Dong Boboy Kasal. Sa tanan mga Kalibo family, sa mga Guagas family, o sa matanan nga mga Romano family, mga Loyas family, pamilya ni Pastor Lay Loyas. May buntag kanyang tanan diya sa tanan nga mga kaigalan. Ilabi na sa mga Baldado family, paring Indoy Baldado. O biasa nang mainit sa nagbaan, may buntag kanyang tanan diya. Sa pamilya ni Exxon. May buntag kanyang mo diya. Gaurone Robiti sa mga Caldo family, paring Boboy Caldo, pamilya ni paring Sik, pamilya ni paring Udoy, pamilya ni paring Isigin, pamilya ni Ninong Giro kay Somon. Ilabi na sa mga pamilya, sa mga Kalugsag family, Nong Fredo Kalugsag, ano na yung nakasunod si Brother Olimar Kalugsag, yan diya sa kapit sa Batangas. Ilabi na sa mga Uyang Gurin family magkaisonan, may buntag mo diya paring dito Uyang Gurin. Sistem marimbi magkaisonan sa inyo ang mga ako. Tapos sa mga Filomeno family, may buntag diya sa mga Filomeno family, sa mga Manggi family. O sa mga Himina family magkaisonan, may buntag mo diya Pastor Michael Himina. O sa tanan nga Trabangwell family magkaisonan, sa mga Kalibo family, o mga Robiti family magkaisonan, Brother Jan Sister Salsi Robiti, may buntag kanimo. O sa tanan nga mga Mercado family, Dong Ansing Mercado, may buntag kanimo diya Dong Ansing, Dong Sandrito Mercado. Sa mga Turno family magkaisonan, may buntag sa mga Isto Kuning family, mga Lopez family magkaisonan, may buntag kanino nga tanan. Bisan pa man magkaisonan mo sa mga Ardenia family, may buntag kanino tanan, mga Ardenia family. O sa tanan nga mga Kalimot family magkaisonan, o sa tanan nga mga Adlawon family magkaisonan, pamilya ni Dong Pipi Adlawon, Dong Rico Adlawon, pamilya ni Dong Tony Adlawon. May buntag usap kanimo diya sa Rosel Gaba Sige, sa Maynila magkaisonan, magandang umaga po dyan sa taga Maynilaan. Ilaban na sa mga Gabas family, sunod din sa Adbon sa FM Radio, din sa sitio Palong Barangay Santo Niño, Tanay City, Negro sa Orquieta. Sa tanan ng mga Silva family magkaisonan kus Ginoo, may buntag kanimo diya Brother Junior Silva, di Brother Randy Silva magkaisonan. O sa pamilya ni ng Piping Silva magkaisonan, sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa mga Colgado family, Dong Erning Colgado, mabuntag kanimo diya Dong Erning, sa imuhang pamilya. Ilabi na sa mga Santa Ana family, sa pamilya ni Brother Rocky Santa Ana, may buntag. Ilabi na sa pamilya ni Exo Jimmy, Exo Jima, may buntag kanimo diya Exo Jimmy, mangayo lang yung dispensa atong last Saturday kay ako'y klase. Family magkaisunan, may buntag kaniyong tanan diya sa dapit sa Pilipinas, sa pamilya ni Dong Felix ng Kamay, sa mga Buakas family exam. May buntag kanatong tanan magkaisunan sa mga Bastrona family, family ng Paduring Santiago, o ni Dong Giovanni Santiago. May buntag kaniyong tanan magkaisunan sa mga Baldonado family, sa pamilya ni Henry Baldonado, Dong Roy Baldonado. Ilabi na sa mga may buntag kaninyong tanan diya sa dapit sa Nakuan. Ilabi na sa mga Bayo family magkaisunan, may buntag kaninyong tanan diya nga nakasulod ni ngatong programa Brother Roger Bayo Texon. O ilabi na sa mga Aguilar family, Dong Kaloy Aguilar. O sa mga Pansito family, Dong Pony Pansito, Dong John Pansito. Kung sobat pa makatawhan diya sa sitio Nakuan Texon. Diri sa mga magkaisunan sa mga Silva family, sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina Silva, Brother Jobert, Brother Julie, Sister Percy Silva magkaisunan, Brother Henry Silva, maibuntag kaninyong tanan.
May buntag kanin tanan mga kaisunan sa kinabi usab ni Sister Rina may Silva. May buntag kanin mo Sister na may Brother Benner Silva. O sa mga Samani family mga kaisunan ko Ginoo Brother Jojo Samani. May buntag kanin tanan labi na sa mga Lasula family, sa pamilya ni Nong Alex ng Maming Lasula, Dong Joseph. May buntag kanin mo Dong Joseph. O sa inyo mga Exxon Dong Bukoy na Lasula Exxon. Mga Maliosa family, may buntag kanin mo Dong Soilo Maliosa uban sa imong pamilya. Ano na isa ning nakasunod sa atong program. Ilabi na sa mga Zero family, Dong RJ Razero. May buntag kanin mo Dong RJ, Dong Sani Amante. Sa mga Pabro family mga kaisunan, may buntag kanin mo Dong Ilmi ng Emilia Pabro. Ni Brother Samuel. May buntag kanin mo Brother Samuel. Sa pamilya ni Dong Nilo Palomar, may buntag kanin. Sa tanan nga mga Ibanez family mga kaisunan diya sa Nagua, may buntag sa mga Ibanez family mga kabanag family mga kaisunan, sa mga Palomar family, Dong Romy Palomar sa imong pamilya Dong Romy, Dong Bibi Palomar mga kaisunan, Gao Bini Silva. May buntag kami tanan sa mga Siray family, Dong Johnny Siray. Sa mga Balingit family, Dong Jimmy ng Maria Balingit. Sa pamilya ni Dong Alin Adlawon, sa pamilya ni Dong Adlawon diya sa Puglog ng Quezon, gabi na sa mga Andaya family. May buntag kanin mo diya Brother Tenas Andaya, Sister Renren Silva Andaya. Sa pamilya sa ni Paring Boboy Santiago Maslirma, may buntag kanin mo diya Maslirma. Ilabi na sa atong mga magtutudlo diri sa Patricio Palomar Memorial High School, sa atong mga maaptikon nga mga magtutudlo. Ilabi na ni Ma'am Miriam Reyes, Ma'am Bestel Makay, Ma'am Bibi May Verania, ni Ma'am Miriam Quijano, ni Sir Jerwell Garrett, o ni Sir Bren Romel Torres. Kapong adlaw makaisunan naglantaw si Sir Bren Romel Torres, makaisunan si Sir Rewin Rosales, sa dadan ng mga Rosales family mga kaisunan. O sa uban faculty and staff diyan sa Memorial Patricio High School makaisunan o gikan sa preschool. Kaibutan kaniyang tanan gikan sa preschool o nandun sa elementary, headed by Sir Jo Marie Katobig, school head ya sa Maong Elementary. Ilabi na sa atong school head mga kaisunan diya sa senior high school, maing butag sa tanan nga mga faculty and staff sa Maong eskwelahan. May butag ka natong tanan mga kaisunan ko sa mga Hiramis family, Sister Reza Nailisa Hiramis, Dong Retsaw mga kaisunan, Pasto na may butag. Ilabi na sa mga Ardenia family, Dong Lando Ardenia, Dong Rinante Ardenia mga kaisunan, may buntag kanimo diya Dong Inan sa inyo ang matag pamilya. Ilabi na sa mga Tano family mga kaisunan, sa pamilya sa mga Tano family, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, sa pamilya ni Jaimiri Antano, Sister Miri Antano mga kaisunan, Brother Carlito Tano Senior, Sister Elnas Tano mga kaisunan, o sa tanan nga mga Tano family. Ilabi na sa pamilya ni Sister Elaria Ilhig mga kaisunan, may buntag kanimo Sister Elaria Ilhig, sa mga Ilhig family, may buntag kanino asanan, may pagpangapi, may pagpamahaw. Ang atong oras karon mga kaisunan, wak pagyo alas 7, alas 6:47 pa sa kabuntagon. May buntag kanimo diya Paring Joel Tano mga kaisunan, Mas JJ Tano. Pamilya usap ni Brother John Reggie Baroy sa mga Baroy family. Pamilya usap ni Dong Bimboy Filomeno. May buntag kanimo diya Dong Bimboy Filomeno. Ilabi na sa pamilya usap ni Paring Erning Palomar mga kaisunan, ay sa Palomar, sa tanan nga mga Palomar family din sa Sitio Pueblo mga kaisunan. Pamilya usap ni Dong Naldo Pablo mga kaisunan kay Aurora, sa inyo mga anak, labi na sa pamilya ni Dong Jojo Badoy Exxon.
May buntag sa tanang mga Ilyama family nung ino. Ilyama ng ini, Ilyama o sa inyong mga nakapong mga pag-umangkon, paring Rizao. Basi pang mga kaisunang kuskino, may buntag kanyang tanan. Yung primo palumaaw, yung primo tano mga kaisunan, may buntag kanimo dyan. Primo tano. Isang paman sa mga Lacorte family, Dong Rogelio Lacorte, may buntag kanimo dyan. Ilabi na sa imong mga pamilya, Dailuti, may buntag. O sa inyong mga anak, Dong Romel, Ma'am Rowena, at tano'y mga kaisunan, Dong Rogelio Lacorte, Dong John. Ilabi na sa mga Lebrando family, may buntag sa mga Lebrando family, paring Arman Masparak Lebrando, o sa pamilya ni paring Renato Silva mga kaisunan, Max Raking, may buntag kanilang tanan sa pamilya sa ni Sister Lia Silva, Silva mga kaisunan. May buntag kanilang tanan sa tanan mga Karapangwel family, sa tanan mga Kasirit, mga Ramirez family. Tingali ato nang na-mention ang ato makaigala din sa balok mga kaisunan o sa Punglo. Ato kita sa proper diha sa Maninihon, Barangay Maninihon, Bayawan City, at Negros Oriental. Labi na sa dapit sa umod mga kaisunan, sa mga umod mga kaisunan. Labi na sa mga Palomar family, Boko Palomar mga kaisunan. May buntag kanyang tanang diha sa Barangay Maninihon, sa pamilya ni Brother Nelson Palomar, sa pamilya ni Modi Kadukoy, Brother Joselito Kadukoy, mga kaisunan ni Brother Pedro Kadukoy, o ni Brother Rini, ni Brother Pablito sa mga umuyon, family mga kaisunan. Ilabi na sa pamilya dapit sa Ilihan, sa pamilya ni Sister Cherry May Cabanag, Bro Christopher Cabanag, Sister Manilin Bro Jeffrey Cabanag, sa hidit kay akong amigo mga kaisunan ni Brother Andoni Cabanag mga kaisunan, Brother Pimboy Cabanag, Brother Dexter Cabanag, ni Brother Modi Nugunding Bolgado. May buntag labi na sa dapit sa Basay, sa dapit sa Kayawgao, sa Bayawan City ni Brother Rayleigh Legarbis, Junrail Legarbis, at Brother Fredo Calibo sa mga Calibo family mga kaisunan, o ni Brother Marlon Calibo sa pamilya ni sa mga Legarte family mga kaisunan, Sister Celia Legarte, Sister David Legarte. Labi na sa dapit mga kaisunan sa mga Candelario family diha sa dapit sa Nato, may buntag kanilang tanan diha sa dapit sa Nato sa Magbiray. Labi na sa Nagba mga kaisunan sa mga Binitis family mga kaisunan, Brother Rogelio Binitis, o sa akong iyaan mga kaisunan ng sita, time ka, wala lagi ko kabisita karon mga kaisunan, kaya atong oras lagi panahon, sige lang yun ako ng budget exon, muna na time management. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban o pag-uban-uban mga kaisunan, iningatak na o lapit sa kabot na. Sa kami nagaduol sa imo, salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban sa among mga pinangga, ang mga follower listener sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga relatives, sa samantak na sa sama kita mag-uban-uban taong mag-adlawa. Ang inaot kong ano natin nakatunan sa atong topic wise. Una nga, ang pinaka-wise mga kaisunan manunay na malandong sa pagkamaayos. Sige. Hindi ta magpa-wise kalibutan. Hindi mas kalibutan mo kaisunan, lumalabay na pagkapunta mo kaisunan, atong piningsirhan niya sa mga pag-ampo. Labi kamahanan ang bahigong maon ka nga Diyos, niligtat na ang gabit sa kabuntagon, Lord, ngayon maghatag ka na mo, Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagkikuban, salamat o Diyos sa imong pagsustain ka na mo, aron ikaw o Diyos, among mapasidunggan sa among mga kinabuhi. Labaw sa tanan, sa tibok na mong panimalay, sa tulong na ko ka mga anak, sa tulong na mo ka mga anak, sa kung ugangan o Diyos,
sa akong nga wife nga nakaroon sa KSA sa Saudi Arabia amahan uban sa iyang mga kaubanan ang pingi ug tipigi kanunay ang ilang mga kinabuhi. Labaw sa tanan sa mga aksyon dapit sa balok, dapit sa Pilipigan, hindi by Pastora Efren may akapturan o sa dapit sa Kangkoy o Diyos sa pamilya sa mga Ilig family, Brother Mario Ilig, Sister Roslyn o sa ilahang mga anak o sa tanan karon namin sa FM Radio na nagabalibot nining mga dapit. Ikaw magapanalangin sa matag ko sa kanila amahan. Ano na sila'y mga panginahanglan. Lord, ikaw na sayon o nahibalo nini. Kung nanginanglan na silang pinansyal, nanginanglan na silang kayuhan, nanginanglan na silang tinuot na pagpangalagan kanimo. Padali silang mga mensahe kanunay silang makasingkasi kung naunang sa lawot na ilang masaktan o Diyos ang tinod-anay nga pagpangalagan na kanimo. Pag kinabuhi sumala sa imong mga pulong mga mensahe, labaw sa tanan sa matag ko sa mo ka mga pinulungan. Salamat o Diyos kung mga pag-ambo nga nakanimo, isa pa man sa mga katauhan nga gisamok sa mga problema, gisamok sa mga balatian, mga buhat sa kaaway o Diyos ako kining padlong pinagising ng otoridad. Ang mga tuglog lumanamoy ako kining balik kung ako kining gikansilar. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Complete the healing of Diyos magabot sa matagusan ni atong nagpatinumanon nagkinabuhi sumala sa iyong papulong mga mensahe. Salamat o Diyos sa katubagan sa kumapag-apo ni mga tagna. Bisan pa man sa tanang ng mga panginahanglan din sa Sign FM 95.3. Kaya kanunay ni mong giampingan, kanunay ni mong gialimahan, kanunay ni mong giproteksyonan amahan. Salamat o Diyos bisan pa man sa ako ang presidente sa kinatimukan sa Pilipinas sa mga kung idala kanunay sa mga pag-apo o sa malabot na pinili ay iyahi o Diyos ang matagos sa mga kinabuhi. Ngayon ang takos diyan sa pagservisyo sa katiligban aron kami magpuyo kanunay kadaugan kasiguran kalipay kausay dini sa silong sa langit amahan na among gipuy-an. Iyahi ang matagos sa paglamdagi kanunay sa imong balang Espiritu Santo na may magmulda o may magdiya o mulig ka na mo sa kadaugan kasiguran gikan kanimo. Salamat o Diyos dini mga takna amahan labaw sa tanang mga magtutulog dini sa mga katunghan ikan sa elementarya ngadto gayud sa pinakataas Lord sa imong ubos nga lagat. Salamat o Diyos sa naghang mga obligasyon kay imong gisamon kanako Lord. Akong kilaw wala ko ang mahimo nini kun wala ikaw kanako basta tibok na kong pamilya nga nag-atiman nining mga madapit amahan. Salamat o Diyos sa imong pagsuplay. Salamat o Diyos sa imong pagtabang kanunay. Akong giliklara ang proteksyon pagbantay sa katagusan. Adin ikaw o Diyos magaproteksyon ang abdi kanunay sa katagusan kanamo. Diya sa landong sa imong mga pako kami o Diyos magapasilong sa kasiguruhan kadaugan. Ang kadaugan gikan kanimo kaya ang kadaugan gikan kanimo wala gayud kini kapakyasan amahan. Salamat o Diyos iniktak na og dapit sa kabutawon imong gihatag kanamo nimong mga tao tiguban ka kanamo kanunay. Diya sa landong sa imong mga pako kami magapasilong diya sa kasiguruhan amahan. Salamat o Diyos, ikaw mga proteksyon magkabantay. Labaw sa tanan magsuplay ikaw sa tanan ng mga panginahanglan. Kung mo gimaya, anak na kanimo ang tanan, pinagi sa ngalan ni Jesus. Pinagi lamang kanimo o Diyos, kami mo salig kanimo Ama. Amen o Amen. Ang atong oras karon magkaisunan, 3 minutes more, mag-alas 7 na yun, medyo munto-munto na ang panahon. Manamilit ang inyong ubos nga lagat, ubos nga higala, ubos nga amigo sa FM Radio, din sa Sign FM 95.3 sa tayo sa inyo ang abang-aradas. Sa samantang nasa samang ikayong magkaisunan, wala lang yun ako ato programa, ang programa niya, gikan sa Palabiyok o gikan sa Gihotnan, tungkol kay adunay mga sitwasyon mga kaisunan doon ako'y mga lagaw kanya wala sa'yo mahabilin dire anytime ako yan ng i-off una nga doon ako'y wala ko'y wifi connection una nga dili na to 100% ato pakunik ma-hook up na to gikan sa Kalugtugan sitio Kalugtugan barangay Siglinya Malabuyog Cebu City o diya sa Gihornan kanya taas po ang panahon na na-brand out tungkol sa mga kalamidad nga miabot din sa ato kalugar ato nagyang po pasalamatan ang Ginoo mga kaigsoon. Sa ngalan sa labing ulang doon nga Diyos sa tibok persa sa kalangitan sa ngalan usab sa ato station manager Reverend Gideon Candelario sa ngalan usab sa ato general station manager Reverend Gay Arayan Pakasaol yan usab ang inyong ubos nga lagat ubos nga amigo ubos nga higala sa FM Radio sa 95.3 gikan sa Sitio Balok barangay Santo Niño Tanay City Negros Erita. Ang inyong ubos nga lagat manamit sa pag-ingon ang grasya sa Diyos ug ang pag-igambit sa balang Espiritu Santo
pag-aubas sa tanang mga balaan. Ikan orasaha. Alas 6:58 na sa kabutagon ng iyang ihatag kanila. May pagpangabi, may pagsigay-sigay, may pagpamahaw. Ang inyong ubos nga lagad, huwag pagkapangabi, huwag pagkatimo. Pero nakatimo kung nakaistak na sa pulong sa gitna. Ikinahanglan magpagunita sa iyong pagkabayo. Ang atong nga programa, ang imong pulong milaparahan sa mga tilog, kahayag sa kong alagyanan. Makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105. Kung na'y gustos Ginoo sa atong kinabuhi, mukupot lamang ta sa minsayas Ginoo magkinabuhi nini. E pinagi sa pulong si Ginoo, matang natong kanaugan kasiguruhan, kabaguhan sa dagan sa kinabuhi. Kini sa